mga igsoon, ingon sa natapos na ang duha ka libo ka tuig nga tagal o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mubanos niini ang sa kalibo ka tuig nga niini si Kristo muhari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini nahimugso kining programa Everlasting Kingdom of the Priest of God and of Christ. Ubos nini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Pag-ampo kita, Nelson, tungod sa kadako sa imong gugma o Dios, imong gihalad ang imong kinabuhi didto sa krus, aron nga imong may pakita dinhi kanamo ang kadako sa imong gugma. Niini ikatulo ka libo ka tuig na karon, nga alang kanimo mao ang ikatulo ka adlaw. Ikaw magabanhaw kanamo pinaagi sa imong dako ug kahibulongang kaalam. Kini nga kaalam magaiwag ngadto sa mga katawhan nga nagalakaw sa kangitngit ug magaluwas kanila nga mga nagapuyo sa landong sa kamatay aron sa pagbawi kanila ngadto sa kahayag. Amen. Maayong buntag sa tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ining kabuntagon adlaw Sabado. Aniya na usab kami aron sa pagsabwag sa matuod nga pulong sa Dios sa kahanginan. Nga gikan sa mong mahal nga magtutudlo. Supreme Divine Master Pope Genito G. Yabo. Maayong buntag kanyang master ug sa imong mga pamilya. Ug sa mga kauban nga mga cardinals, mga bishops, tanang mga kabanan sa Kingdom of Priest. May buntag ka natong tanan, labi na kay Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. May gabi ka ni mo diha. Cardinal, kay Bishop Arturo Amaba, Bishop Macristo. Gusto tanan ng mga kubanan nga maabot niya itong programa sa Quezon, kay Jennifer Casis, sa uban pang mga lugar, mga kubanan, kay Sister Mary Jansay, nagyapon sa Luzon, o sa tanan ng mga animate. Ako magayong ganinyo nga ang pulong sa Dios ug iyang panalangin magauban kanato. Mao nga maigsoon atong sumpayan ang mga topic nga dugay ng inyong nabati dinhi sa kahanginan mahitungod sa gingharian sa Dios nga natago dinhi sa kalibutan. Sumala sa sambingay ni Jesus Kristo ang gingharian sa langit sama sa bahandi nga nalubong sa uma ug ang uma mao ang kalibutan. Aron sa pagsumpay sa laing tema sa pagmatuod sa kamatuoran sa kagahom sa Dios. Aniya ang pulong sa pagmatuod sa iyang tema nga ihatag sa konsong kardinal si Cardinal Edwin Amorcillo, ang gate number 2. Ato sa paminawon iyang tema nga ipaambit dinha kanimo. Kino, salamat kayo, Igsoon, Cardinal Romy Buntigaw. So, sa dili pa ako mupadayon sa unahan mga kaigsuunan, agi og sugo sa maayong pamatasan, mangayo una ako og katahuran sa among mahal na magtutudlo, nga walay lain, mao si Supreme Divine Master Pope Genito Gabuli Yabo. Maayong buntag kanimo diha, Master. O sa mga nanay, espiritual nga mga nanay, mayong buntag diha, mga nanay. O sa atong mga kaubanan nga mga tagapagsunod nining atoang programa dinhi sa kahanginan, mayong buntag kaninyong tanan. Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag na usab. Mga igsuon, pasensya na kayo nga atong miaging Sabado wala kita ka live dinhi sa kahanginan tungod kay adunay mga problem dinhi sa istasyonan. So dinhi karon mo gamit ta og 3 ka oras, no? 3 ka oras, alas 6:15 ta nagsugod kaganina. Busa atong pasalamatan unang-una ang ato ang technician dinhi kay siya gyud ang
nagaamping sa ato ang mga buluhaton din no sa dinhi sa radyo. So mga igsoon, dili na lang nako langayon tungod kay ang ato ang mahal na magtutudlo tagaan natog time mga isa ka oras ug tunga ba ana kay tulo man ta ka oras. So kini ako ang mga kaigsuonan igo replay na lang kini or pahinumdom or sumala sa gikaingon sa ako ang igsuon nga si Cardinal Romy nga mao ang unang pertahan gate number 1 ang Jasper Precious Stone. So kinahanglan nga atong ipahibalo dinhi sa kahanginan mao man gani na nga ginabalik-balik sa amoang magtutudlo nga dinhi sa kahanginan bisan pag kapila nato ibalik-balik ning ato ang kapila nato isinggit gyud dinhi sa kahanginan pero dili gyud nato mapugos ang tao kung aduna bay mga tao nga gigahin sa Ginoo para nga malamdagan sila dinhi sa atuang pagsibya dinhi sa kahanginan. So busa mo na giingon nga mangugat na lang ang atuang liog diri sininggit pero ang Ginoo wala pa mahibalo kung unsay iyahang plano ni anang tawhana nga makasabot nini nga atong gisangyaw dinhi sa kahanginan. So mga igsoon, sumala sa among gibalik-balik dinhi sa nakay Bible ya Cardinal sa ato gining sabton pag-ayo kaning nahisulat dinhi sa Juan kapitulo 16 no versikulo 13 no sige daw pwede atong sugdon sa 12. Daghan pa akong igsusulti kaninyo. Apan dili pa kamo makadaog sa pagdala ni ini karon. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. So mao kana mga kaigsuonan nga kaning bahina sa kasulatan kinahanglan atong sabton no dili lang kay igo ra ta mobasa kinahanglan nga atong sabton kining atong gibasa nga sitas para nga masabtan sa mga katawhan kay ngano man mapareho ra man dayon kita sa uban nga mga magsasangyaw nga igo ra ta mobasa apan wala nato masabti kung unsa ang tinuod or unsa ang kahulugan ni anang atong gibasa kay ultimong bata mga kaigsuonan inigbasa ani makabasa man siya pero wala siya kasabot sa kahulugan. Akong balikan mga kaigsuonan kaning sulti ni Juan dinhi sa 16 kapitulo 16 bersikulo 12 pulong ni Hesus matud pa diri daghan pa akog igsusulti kaninyo no daghan pa akog igsusulti kaninyo apan dili pa kamo makadaog sa pagdala niini karon. Busa kung atong sabton pag-ayo mga kaigsuonan, kaning pag-ingon dinhi nga daghan pa akog igsusulti kaninyo, for example, atong dad-on sa ato ang matagsikta karon or matagsimbahan. Kung adunay pangulo or pastor nga mubasa niini karon, no? Ato lang tagaan atog tagaan atog huna-huna. For example, ako nga nagbasa karon, akong gibasa kining bahina sa kasulatan nga sumala dinhi sa akong gibasa nag-ingon dinhi nga daghan pa akog igsusulti kaninyo apan dili pa kamo makadaog sa pagdala niini karon.
So kung atong sabton pag-ayo, kamo pod nga mga membro or mga sakop sa inyong mga pundoks nga inyong giapilan, ayaw po ninyo huna-hunaa nga siya ang katumanan ana, siya ang katungdanan ana, siya ang nakaposisyon ana. Mao ni inyo ang sabton. Kay pag ingon din nga daghan pa akog, siyempre ako gud ang nagbasa. So naada yon sa una-una sa mga tao nga abi kay gibasa na ni pastor or kinsa diya nga nagbasa, nakaposisyon ang iyang pagbasa diha. Pero sabto ninyo pag-ayo, sabto nato. Kaning pag-ingon dinhi, si Hesukristo ang nagsulti dinhi. Ang iyang gisultihan ang iyang 12 ka mga apostoles. Mao nay atong kinahanglan nga masabtan. Sa 13 giingon diri, inig-abot sa espiritu sa kamatuoran. No? So kung ato yung sabton pag-ayo mga kaigsuonan, katong pag-ingon ni Hesukristo dito sa iyang 12 ka mga apostoles, nga daghan pa akog igsusulti kaninyo. But pasabot, sa time di ay dito sa Jerusalem, dito sa Israel, wala gisulti ni Hesus ang tanan or unsay tumong og tuyo nga migula man si Hesukristo dito sa Israel. Wala niya gisulti tanan kay ngano man nahibalo man si Ginoong Hesukristo nga aduna siya isukod, diha siya kutob. Mo nga wala gi-full dito ni Hesus dito sa iyang mga 12. Mo ni giingon diri nga daghan pa akong isusulti kaninyo apan dili pa kamo makadaog sa pagdala niini karon. Busa masabot nato nga sa panahon ni Ginoong Hesukristo wala gitudlo sa iyang mga 12 ka mga tinun-an ang tinuod nga plano sa Dios dito sa lawas ni Hesukristo. Matod diri, inig-abot sa espiritu sa kamatuoran. Siyempre, mga kaigsuunan, kung inyo lang yung sabton pag-ayo, kaning espiritu sa kamatuoran, inig-abot, no? Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultul kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So kung atong sabton pag-ayo kining sitas nga atong gipahayag dinhi karon sa kahanginan mga kaigsuonan, ang subject dinhi espiritu sa kamatuoran. Di ba? So karon kay espiritu man sa kamatuoran inig-abot, lisod pug kaayo mga kaigsuonan nga magdala ka anang ni anang words nga espiritu sa kamatuoran nya wa ka kahibalo. Di ba? Kinahanglan nga atong sabton kanang espiritu sa kamatuoran dili na magsangyaw og magsulti sa mga bakak nga mga sangyaw. Kay espiritu na gud sa kamatuoran say nang kaana mga kaigsuonan. Buot pasabot espiritu sa kamatuoran kanang universal creator nga moabot na mosulod na sa lawas sa tao. Pareha dito mahisama dito sa panahon ni Ginoong Hesukristo nga ang mga tao wala mahibalo nga ang Misayas niabot na. Ingon ana nato kinahanglan nga atong sabton mga kaigsuonan. Unsay gisulti diri? Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Unsa di ay isulti mga kaigsuonan, inig-abot na ni anang espiritu sa kamatuoran, magasulti kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Subot pasabot, kung aduna lang kitay pangisip or kinahanglan nga ang ato ang utok, kinahanglan nga i-open-minded lang nato, aw masabtan gyud nato mga kaigsuonan. Pero naamanggoy uban mga kaigsuonan nga naminaw karon, naminaw aron sa pag-distract lang sa usa ka maong sangyaw nato dinhi sa kahanginan. Pero dili ta angay nga mabalakan ni ana mga kaigsuonan. Ngano man, tungod kay ang Dios nahibalo kung kinsa katong mga tawhana nga iyang gigahin aron sa pagtabang sa pagpabarog ni ining gobyerno sa Dios nga manuka dinhi sa dakbayan sa Dapitan Shrine City mga kaigsuonan. Mao kana ang labing tinuod mga kaigsuonan. Busa dinhi karon sa among pagsibya dinhi sa kahanginan, Luzon, Visayas ug Mindanao, ilabi na sa tibok nga kalibutan tungod kay live man kita karon dinhi sa Facebook.
busa ang Ginoo nahibalo nga kinsa katong mga tawhana nga iyang gamiton aron sa pagpalambo nining gobyerno nga umalabot dinhi sa manukad sa dapitan. So karon atong ipadayon mga kaigsuonan. Unsay giingon diri? Tibuok nga kamatuoran kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Mao na atong sabton mga kaigsuonan. Kini siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Na, saynang ka? Buot pasabot, dili iya-iyahang kaugalingon ba ang pagsulti? Naabi tayo uban po diha nga miangkon nga espiritu sa kamatuoran. Espiritu kuno sa kamatuoran, kuno rapod kung sila'y pasultihon. Pero kung naatay ipahusay nila, ay moingon day nga walay nasayod sa adlaw sa takna. Kay naisulat man pod. Naisulat man pod diha sa Mateo. Di ba? Atong basahon igsuon sa Mateo 24:36. Atong basahon kay igsuonan. Para nga atong makuan. 24:36. Tara. Sige. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. Oh, so mga kaigsuonan, mao kini ang dapat natong hinuktukan, no? Dili ta maangay dili mo angay mabalaka tungod kay kung ato lang yung sabton pag-ayo mga kaigsuonan dinhi sa Kingdom of Rest, kinahanglan nga ato yung ipasabot dinhi sa kahanginan, ilabi na kung adunay mga gustong manimati, actual preaching, bisan asa tang dapit sa Pilipinas, no? Kaning giingon dinhi. Excuse me. Kaning sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36. Giingon diri. Apan may tungod sa maong adlaw ug takna, no? Adlaw ug takna kanunay man gibalik-balik namo dinhi sa kahanginan. Sa tanan akong mga kaigsuonan dinhi. Kanunay ning gibalik-balik kay ngano man mao ni ang pinakadakong event nga dinhi kana mahitabo sa dapitan Shrine City. Adlaw ug takna. Unsay gisulti dire? Kama man giingon dire, walay usa nga nasayod. Kama. Bisan pa ang mga manulunda sa langit. Kama. Bisan pa ang anak. Kama. Subot pasabot, mugamit gay ka ng kama na ay sumpay. No? Padayon na to. Gawas sa amahan lamang. So kung inyong sabton pag-ayo mga kaigsuonan, wala may usang nga nasayod, no? Bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak. Giingon man dire, gawas sa amahan lamang. Subot pasabot kung inyong tagaan o kahulugan, tagaan ninyo pagsabot, kanang giingon dinhi. Na ba kay naay nakadalag Bible nga kuan? Katong wa ka kadala no? Oh, kay mao man ay common good karon nga gikuan. Oh, kamo diha mga cardinals diha sa gawas, nakadala mo Bible nga kuan? Imprimatur? Wala no. So ingon ana mga kaigsuonan kaning Bible among gigamit King James or Gideons, no? Ambot lang ka og unsay kuan dito sa sana maayo ay MBB, maayong balita sa kuan. Imprimatur. Oh. So ingon ana mga kaigsuonan, gawas sa amahan lamang. So kinahanglan atong sabton kung kinsa kining amahan lamang. Kanang amahan mga kaigsuonan, no? Kanang amahan kung ato nang dadon or sa laing mga term, sa laing mga pinulungan, di ba sa English father, no? Dayon unsa tong isa gani Cardinal Rumi? Katong sa English father dayon ang isa, katong sa Latin papa, no? Papas. Greek papas, no? Ingon ana. Kinahanglan nga atong sabton.
kaning giingon din nga gawas sa amahan lamang mao ni ang gisulti dinhi mga kaigsuonan nga kaning universal creator nga mao ang nagbuhat sa tanan ba sa tibuok nga kalibutan. Mao ni siya ang gitawag og espiritu sa kamatuoran. Inig abot na nini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So mao kana mga kaigsuonan aron kamo nga makasabot. Magsulti man di ay ang espiritu sa kamatuoran sa tibuok nga kamatuoran busa kamo nga nagsangyaw karon diha Luzon, Visayas ug Mindanao, asa man mo karon sa kalibutan nga nagsangyaw, busa tarungan ninyo pagsangyaw. Ayaw mo pagsangyaw nga kanang sangyaw nga nag-estudyo lang mo sa inyong kaugalingong pagtuon sa Biblia, nya inyong ipahibalo sa mga tao, aron lang nga mga tao. Never yun na nga gisugo sa among mahal na magtutudlo mga kaigsunan. Dili mi sama sa uban no, purya kuan lang, purya saway lang. Dili mi pareha sa uban nga mahadlok mi og naay mga tao nga medyo murag mo tiwalag na wala misuguan na. Espiritu sa kamatuoran inig abot na magatultol kaninyo. So unang-una mga kaigsuonan kay espiritu man sa kamatuoran, sumala sa akong gikaingon lagi nga kaning espiritu sa kamatuoran inig abot na simpre wag gyud lain siya isulti. Sukwahi gyud sa uban nga mga magsasangyaw. Kay ngano man kaning espiritu sa kamatuoran dili man isama sa uban nga mga magsasangyaw nga maura gihapon. Di ba kung atong hinumduman pag-ayo, kung atong subayon pag-ayo ang tanang mga karaan nga mga sikta dinhi sa Pilipinas, ilabi na sa kuan, una Katoliko Romano, Lutheran Church, Presbyterian Church, Baptist Church, United Christian Church of the Philippines, Rock Christ Jesus, Salvation Army, o ang ikadusi anak mao ang PBMA. So kana lang bahina sa mga sikta nga atong gipanghinganlan from Catholic Romano to PBMA, halos nagkapareho ang mga teaching nila anak mga kaigsunan. Busa kamo karon nga naminaw, kinahanglan nga inyong sabton or kinahanglan nga inyong masabtan kung asa kana karon ang espiritu sa kamatuoran. Kay simpre giingon man diha nga kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Unang-una natong sayron mga kaigsuonan, dili nato makita ang gobyerno sa Dios kung dili nato makita or masabtan kanang kalendaryo sa Dios. Kay ngano man, sumala sa akong gikaingon, espiritu man sa kamatuoran, busa lahi ang iyahang sangyaw kaysa uban nga mga magsasangyaw. Kinahanglan nga kanang kalendaryo sa Dios maunay una nga mugula aron atong matumbok nga kana di ay tawhana, kana di ay siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Kay ano man, pila na ba kalibo ka tuig karon gikan pagpapil ni Ginoong Hesukristo didto sa Israel. Di ba dugay na kayo mga kaigsuonan? Apan gibiyaan gyud nila ang kalendaryo nga gihatag sa Dios nga didto sa panahon pa ni Moises mga kaigsuonan. Busa kinahanglan nga atong banhawon kining kalendaryo sa Dios. Kay ngano man, ako magaingon kaninyo mga kaigsuonan nga kaning kalendaryo sa Dios nga gibanhaw sa among mahal na magtutudlo mga kaigsuonan equal 30 days ra gyud ni by month. Pareho ra gyud ni mga kaigsuonan. Busa kung inyong ablihan lang ang inyong salabutan mga kaigsuonan, makasabot gyud mo. Kay ngano man, ang kalendaryo karon nga inyong gituhuan karon mao man ang kalendaryo ni Gregorio, Gregorian calendar. Busa alang kanamo, alang kanako, nagpasalamat gyud kami og dako sa among mahal na magtutudlo. Ngay ngano man, wala may laing nakatres ni ining kalendaryo sa Dios kundili ang among mahal na magtutudlo lang man. Busa mo ingon sila, kana sila mo'y kulto. Daghan na mga comment
Kana sila mao ang kulto kay naghimo sila kalendaryo, wala mi maghimo og kalendaryo nga among kaugalingon nga kalendaryo. Amo lang gibanhaw, amo lang gibuhi ang kalendaryo sa Dios nga dugay nang gibiyaan sa atong mga ginikanan, sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga ginikanan. Gibiyaan ninyo ang kalendaryo sa Dios ug misunod kamo sa kalendaryo sa usa ka binuhat lang og tao. Gamaw ka ng Gregorian calendar mga kaigsunan. Unsay kalendaryo nga inyong gisunod karon? Una, mao kanang January, no? January. Ang ikaduha, February. Ang ikatulo, March. Ang ikaapat, April. Ang ikalima, May. Ang ikaunom, June. Ang ikapito, July. Ang ikawalo, August. No? Ang ikasiyam, September. Ang ikapulo, October. Ang ika-11, November. Ang ika-12, December. Pero kung imo ni siyang kompyuton mga kaigsuunan, wala ni siya magkapariho og adlaw. Kay nga naman, na may 31 days. Naapoy 30, naapoy 28, 29. So mo na nga mo resulta ang usa ka tuig is 365.6 hours. Kaya nga naman, giround up naman na nila ang 5 hours, 48 minutes and 56 seconds. Mao na ang giround up nila. Busa mo resulta gyud nga 365.6 hours. Kaya katong 5 hours and 48 minutes and 56 seconds giround up man og usa ka oras mao nang 0.6 hours. Mao kana mga kaigsuonan. Busa mao ni ang wala utingkay karon kung kamo gisugo sa Ginoo aron sa pagluwas ni aning mga katawhan nga naglakaw sa kangit-ngit karon, busa atong pahibalon, atong papaminawon, atong pahibalon nga kining espiritu sa kamatuoran, unang-una magtudlo kini siya sa kanang tudlo nga iyaha sa Ginoo, iyaha sa Amahan. Dili sama sa ubang nga magsasangyaw mga kaigsuunan nga puros lang teksto por teksto. Karon, dini namo ipahibalo nga kaning kalendaryo sa Dios based gyud sa Biblia, no? Based gyud sa Biblia, walay history or referensya. Kay kung mogamit og referensya mo na giingon nga kung mapamatud-an nato dinhi sa history, dinhi sa referensya nya wala sa Bible, bot pasabot wala na ilabot ang Bible, wala na ilabot ang Dios. Ingon ana mi mga kaigsuonan. Kani nga mo ang pagpahibalo diri dili ni sama sa inyuhang sangyaw. Nya mao lagi na nga sige lang daot lang mo. Daot lang mo. Nga moingon mo nga kulto mo, react din mo ana. Pero wa mo kay balo og unsay sinugdan, no? Unsay sinugdan. Busa kung atong ilukit or atong pangitaon kung unsa kini katinuod ning among gipahibalo diri nga adunay kalendaryo ang Dios 12 ka bulan, atong basahon ang Genesis kapitulo 7 versikulo 11. Ato ko nung paminawon mga kaigsuonan. Genesis kapitulo 7 versikulo 11. Sa ikaunom kagatos katuig sa kinabuhi City 11. Sa ikaunom kagatos katuig sa kinabuhi ni Noe. Sa ikaduha nga bulan. Sa ikanapulo og 7 kaadlaw sa bulan. Niadto gayud nga adlawa nangabuswang ang tanan nga mga tinubdan sa dagko nga kahiladman ug ang tambuanan sa mga langit nga ablo. So kini mga kaigsuonan, ang atong gilukit lang or atong gipangita kanang bulan nga gihinganlan sa Dios. Kanang gitawag ba nga kalendaryo niya ba? Unsay gisulti diri? Sa 11, no? Sa ikaunom kagatos katuig sa kinabuhi ni Noe.
So kang inyong sabton pag-ayo mga kaigsuonan, wala pa kita matao dinhi niining panahon na kay time man ni Ninuwe. Busa pangitaan ninyo karon kung kinsa ka ng tao, kinsa ka ng espiritu sa kamatuoran karon nga misulod sa lawas sa tao para kamo nga maluwas. Panahon man ni Ninuwe sa ikaduha nga bulan. So ang inyong ikaduha nga bulan karon unsa mang bulana? Di ba? Moingon man gyud mo nga Pebrero, February. Mao man ang inyo ikaduha ka bulan. Pero wa man magsulti ang Dios dinhi. Wa man magsulti ang Dios diri panahon ni Noe nga Noe ang ikaduha ka bulan mao ni ang February, Pebrero. Wala. Ang gisulti diri sa ikaduha nga bulan, no? Ikaduha man nga bulan. Wa inganlik unsang bulana. Pebrero ba or unsa diha? So atong basahon ang unang mga hari. Kapitulo 6 bersikulo 1. 6:1. Ug unsa nang ikaduha nga bulan, no? Kay gingon man diha nga sa ikaduha nga bulan. Sige. Og nahitabo sa ikaupat kagatos o kawaluan katuig human sa paghigula sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto sa ikaupat katuig sa paghari ni Salomon sa Israel sa bulan sa Zip nga mao ang ikaduha nga bulan na siya nagsugod sa pagtukod sa balay ni Jehovah Kristo. So mao kana mga kaigsuonan, busa mao kini ang inyohang dapat sabton. Mao kini inyong dapat sabton kung kinsa ka ng tawhana dinhi sa tibuok nga kalibutan nga nagbanhaw or nagpa-implement niya ng kalendaryo sa Dios. Kay inyo man gibiyaan kini ang inyo pong mga ninuno sa unang mga panahon nga gisugo sa Dios aron sa pagpahibalo, aron sa pagbanhaw nining kalendaryo sa Dios, wala man pod sila mutuman kay nganuman. Wala man sila tagaig utok sa Dios. Kaya ang ilahang gihuna-una ang ilaharmang material panginahanglan sa matag adlaw. Busa wala mabanhaw ang kalendaryo sa Dios. Matud pa dinhi sa unang mga hari 6:1 giingon dinhi nga kuan sa og nahitabo sa ikaupat kagatos og kawaluan katuig human sa paghigula sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto sa ikaupat katuig sa paghari ni Solomon sa Israel sa bulan sa Zep. Unsa di ay mga kaigsuonan ang ikaduha nga bulan sa kalendaryo sa Dios mao ang bulan sa Zep. Unya ang inyong palangga karon ang kanarabang Pebrero nga kalendaryo ni Gregorian calendar. Busa kinahanglan inyong i-compare mga kaigsuonan. Mao na ang ikaduha nga bulan. So karon kay na may ikaduha nga bulan ang kalendaryo ang Dios. Ato diayng basahon og unsa nang unang bulan sa kalendaryo sa Dios. Atong basahon ang Exodo, daghan tag mabasa dinhi mga kaigsuonan sa Exodo pero tagsa lang kasitas ang atong buhian dinhi, no? Sa Exodo 34:18. Dirita sa 34:18 kay matumbok yun kung unsa ng unang bulan. No? Sige. Ang piyesta sa mga tinapay nga walay libadura pagabantayan mo. 7 ka adlaw magkakaon ka sa tinapay nga walay libadura. Ingon sa gisugo ko kanimo sa panahon nga gitagal sa bulan sa Abib. Kay sa bulan sa Abib, migula ka gikan sa Ehipto. So wala gisulti diri no nga unang bulan no. No? Wala gisulti diri. Ang gihisgutan lang diri mao ang pista sa tinapay nga walay libadura. Pagabantayan mo, 7 ka adlaw magakaon ka sa tinapay nga walay libadura ingon sa gisugo ko kanimo sa panahon nga gitagal sa bulan sa Abib. Sa bulan sa Abib, migula ka gikan sa Ehipto. So mo kana mga kaigsuonan. Naay atong mabasa din nga sinugdan nga bulan
no? Sinugdan nga bulan nga mao ang bulan sa Abib. Sa Exodo 13:14 o sa Exodo 23:15. So, masabot na to nga ang unang bulan sa kalendaryo sa Dios mao ang bulan sa Abib. Gihinganlan nga Abib, dili January. Abib. Ang ikaduha mao ang Zep, sumala sa unang mga hari 6:1. So karon kay naa may duha. So atong basahon ang ika-12, no? Atong kuha ang ika-12. Atong basahon ang Esther, no? Esther 3:7. Pwede po ta sa Esther 3:13 o Esther 9:1. No? Ingon ana mga kaigsuonan, aron kamo nga makasabot. Espiritu na gani sa kamatuoran. Walay ko ano, koneksyon no. Kalay man lagi mo. Sige, basa igsoon. Esther 3:7. Sa nahaunang bulan nga mao ang bulan sa Nisan, sa ikanapulo ug duha ka tuig ni Hari Asuero, ilang gihimo ang Pur nga mao ang ripa sa tubangan ni Aman adlaw-adlaw ug bulan-bulan ngadto sa ikanapulo ug duha ka bulan nga mao ang bulan sa Adar. Oh, so mo kana mga kaigsuonan, dili Disyembre ha, dili Disyembre. Ang ikanapulo og duha ka bulan mao ang bulan sa Adar. So mo kana mga kaigsuonan, unya sa matag bulan 30 days lang. Walay 31 ha. Mo ninyong timan-an. Kay inig total ani 12 times 30 equals 360 ra gyud mga kaigsuonan. 360 dili sama sa kalendaryo ninyo karon nga 365.6 hours mga kaigsuonan. So diha ninyo masabot nga kami wala mi magsulti dinhi sa kahanginan aron sa pagpakaulaw sa among kaugalingon, kundili among gipadayag dinhi sa kahanginan ang tinuod nga sugo sa espiritu sa kamatuoran. Bahala na mong dili mo to, basta kay kami igo lang mi nagpahibalo dinhi. So karon kay nalukit naman nato ang ikanapulo og duha ka bulan nga mao ang bulan sa Adar, na natay uno, na natay ikaduha nga bulan. So ang ika-12. So atong pangitaon ang ikatulo nga bulan. Atong basahon ang Esther 8:9. Mao na ang ikatulo nga bulan mga kaigsuonan. Ug unsa na ang ikatulo ka bulan? Basig ma-March di ay, di ba? Basig jackpatan na inyuhang ikatulo nga bulan nga mao ang Marso or March. Sige, basa igsoon. Unya ang mga magsusulat sa hari gipanawag niadtong panahuna sa ikatulong bulan nga mao ang bulan sa Sivan. Sa ikakaluhaan og tulo ka adlaw niana. So mga kaigsuonan, ang ikatulo ka bulan sa kalendaryo sa Dios mao ang bulan sa Sivan, no? Dili Marso mga kaigsuonan. Mo na giingon nga pasensya na gyud kay mo mga kaigsuonan kay di man nay pwede nga among himuong Marso dire. Dili ni pwede nga atong gama-gamaon lang dire aron lang kamo nga mutuo. Mao na ang ikatulo nga bulan, mao ang Sivan. So ang ikaupat nga bulan atong ilocate cardinal, Jeremias 52:6. Sa Jeremias 52:6. Hara. Ang ikaupat na siya nga bulan. Atong i-locate dire sa kahanginan. Jeremias 52:6. Sa ikaupat ka bulan, sa ikasyam ka adlaw sa bulan, ang gutom mikaylap sa hilabihan gayud sa syudad, sa pagkaagi nga wala na tinapay alang sa mga tao didto sa yuta. 52:6. Jeremias 52:6. So wala ni siya hinganli og unsay ngalan nga bulan, no? So ang inyo ha, January, February, March, April ni sa inyo nga bulan sa kalendaryo ninyo.
Pero dinhi gisulti lang sa ikaupat nga bulan, no? Atong balikon. Sa ikaupat ka bulan, sa ikasiyam kaadlaw sa bulan, ang gutom mikaylap hilabihan gayud sa syudad sa pagkaagi nga wala nay tinapay alang sa mga tao didto sa yuta. So masabot na to, wala inganli kung unsay ngalan sa ikaupat nga bulan, pero gi pasabot din nga ikaupat ka bulan. Atong basahon sa Jeremias 52:6. So ikaupat man to siya, ang ikalima atong basahon sa Esdras. Sa Esdras. Esdras 7:9. Kay sa nahaunang adlaw sa nahaunang bulan, misugod siya sa pagtungas gikan sa Babilonia. Og sa nahaunang adlaw sa ikalima ka bulan, miabot siya sa Jerusalem. Sumala sa maayong kamot sa iyang Dios sa ibabaw niya. Wala kaya puninganli, no? Nehemias 6:15. Usa ang kuta na human sa ikakaluhaan og 5 kaadlaw sa bulan sa Ilol, sa kalim-an og 2 kaadlaw. So mao kana ikaunom nga bulan, mao ang bulan sa Ilol. Ang inyo karon unsa mang bulana? Di ba? So kwahi gyud. Busa makaingon gyud mo nga kana sila mga kulto gyud na kay ang kalendaryo gilisa na pod. Busa aya lang mo pagpalabi mga kaigsuonan kay basin unya og moabot ra ang inyohang mga paglapas nga dili angay nga mabuhat diha sa balaan nga espiritu. Karon kay ang ikaunom ka bulan mao man ang bulan sa Ilol. Ang ikapito atong ilukit pinaagi sa Biblia. Atong basahon ang unang mga hari, unang mga hari 8:12. Unang mga hari 8:12. Unya namulong si Salomon. Si Jehovah o Kristo moingon nga siya mopuyo sa mabaga nga kangitngit. 8:12. Unang mga hari 8:12. 8:2. 8:2. 8:2. O ang tanang mga tao sa Israel na nagtigom sa ilang kaugalingon ngadto kang Salomon nga hari. Sa adlaw sa piyesta sa bulan sa Itamin. Nga mao ang ikapito ka bulan. So mao kana mga kaigsunan gipasabot gyud dinhi. Gipasabot gyud dinhi nga ang ikapito nga bulan mao ang bulan sa Itanim. Nya ang inyo July man. So unsaon man anak karon? Perting layua kayo. Perting layua kayo kay wala may July dinhi sa balaang kasulatan. Wala man. Busa open-minded mga kaigsuonan. Open-minded. Ang ikapito nga bulan mao ang bulan sa Itanim. So ang ikawalo atong basahon sa 6:38 sa unang mga hari gyapon. 6:38. Og sa ikapulo og usa ka tuig sa bulan sa Bul nga maoy ikawalo ka bulan, maoy pagkahuman sa balay sa tanang mga bahin niini og sumala sa dagway niini, usa siya nagtukod niini sulod sa 7 ka tuig. So mao kana mga kaigsuonan. Busa ikawalo ka bulan mao ang bulan sa Bul. Wala man ninyo ni. Busa masuko gyud mo. Kay moingon din mo nga nagpatutuo. Wala man may magpatutuo, amo lang gibanhaw, amo lang gipahibalo nga kinahanglan, di ba? Unsay gisulti diha
bumalik kamo kanako ug kamo mga buhi. Subot pasabot ang ang inyong mga ninuno, mga ginikanan sa inyong mga ginikanan sa kaniadtong mga panahon, gibiyaan kining kalendaryo sa Dios. Busa nagbangutan ang Dios. Nagguol ang Dios mo nang yang gipahibalo diri nga bumalik kamo kanako ug ako usab mobalik diha kaninyo. Ingon ana mga kaigsuonan. So ang ikasiyam atong ilukit Zacarias Kapitulo 7 bersikulo 1. Tagsalang kasitas. Zacarias. Zacarias 13. 7:1. ug nahitabo sa ikaupat ka tuig ni Hari Dario nga ang pulong ni Huba o Kristo midangat kang Zacarias Zacarias. sa ikaupat ka adlaw sa ikasyam ka bulan nga mao ang Chislib. Oh, so sus Ginoo, tabangi sila. Masabot gyud mga kaigsuonan. Gisulti gyud diri nga sa ikasiyam ka bulan nga mao ang bulan sa Chislib. Wala man ninyo ni. Busa mga kaigsuonan among giawhag dinhi sa kahanginan nga kung gusto gyud mo nga maluwas, balik gyud mo sa kalendaryo sa Dios. Kay wala nay lain mga kaigsuonan, wala nay panahon nga kamo magpagahi pa mo sunod mo anang giingon nga kuan kanang why imposible sa Dios o ang uban moingon nga kanang giingon bitaw nga to see is to believe is to see. Paabot pa mo og makita na ninyo. Na, mo na giingon nga pagkamalas gyud ninyo. Unsa ang ikasiyam ka bulan mao ang bulan sa Chislib. Mao ang ikasiyam. Og follow up nga verse sa Hagyo Kapitulo 2 bersikulo 18. Ang ikapulo atong basahon sa Esther Kapitulo 2 bersikulo 16. Ang ikapulo nga bulan kay ang ikasiyam Chislib man. Sige. Busa ingon ana ang espiritu sa kamatuoran Esther mga. 2:16. Aw, oh. busa si Esther gidala ngadto kang Asuero nga hari sa harianong balay sa ikapulo ka bulan nga mao ang bulan sa Tebet sa pito ka tuig sa iyang paghari. So gisulti gyud mga kaigsuonan nga ang ikapulo ka bulan mao ang bulan sa Tebet sa panahon ni Esther. Ikapulo ha? Unsa ni sa inyo ha? Unsa ni sa inyo ha, di ba? October. No? October. Pero dire sa Dios gitawag og Tebet nga mao ang ika-napulo ka bulan. So ang ika-11 Zacarias 1:7. Zacarias 1:7. Ono 7 wa kay atras. Oh, dili na ta mo atras. Okay, ayo. Di ta sama sa atong igsuon nga. Okay, Atong, oh. Zacarias 1:7. Sa ikakaluhaan ug upat ka adlaw, sa ikanapulo ug usa ka bulan, nga mao ang bulan sa Sebat. Oh, unsay gisulti diha? Sa ikanapulo og usa ka bulan. Subot pasabot. Usa sa ikanapulo og usa 11, no? Nga mao ang bulan sa Sebat. So ika-11 siya nga bulan. Ang inyo haane November man. Wa may November diri nga gibutang. Bisag inyong lukpon kining Bible, Genesis cover to cover. Genesis from pinadayag, wa gyud mo'y mabasa diri nga naay January, naay Nobyembre, naay Disyembre, wala. So mao kato mga kaigsuonan.
Busa kanang espiritu sa kamatuoran, lahi ang iyang ipahibalo o lahi ang iyang isulti. Kaya nga naman, dili sumala sa gikaingon, unsay giingon diya sa Juan 16:13, no? Unsay giingon diya sa Juan 16:13, mga kaigsuonan, atong balikan ang ato ang tema. Aron kamo makasabot. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Nganong dili ni siya matibuok, mga kaigsuonan, tungod kay kalendaryo kini sa Dios. Mao kini ang gihatag didto sa panahon ni Moises, nga kaning kalendaryo sa Dios sila ang nagdumala niini. Mao kini, mga kaigsuonan. Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Dili ang kaugalingon. Dili sama sa uban nga mga magsasangyaw nga nag-study pinaagi sa Biblia aron lang ipahibalo sa mga katawhan. Kundili ang diktasyon, no? Diktasyon, hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot yang gitugyan, igatugan kaninyo. Butang nga umalabot, mga kaigsuonan, ang pinakadakong butang nga umalabot, mga kaigsuonan, mao kini ang kalendaryo sa Dios, mga kaigsuonan. Busa magaingon ako kaninyo nga wala gyud lain nga nakabanhaw or nakapabuhi nining kalendaryo sa Dios nga dugay nang gibiyaan sa atong mga kaigsuonan dinhi sa kalibutan. Mibiya naman sila kay ning adapt naman sila og lain nga mga pagtulunan. Busa giawhag na mo ang tanan nga open-minded sabto nato pag-ayo. Busa magpasalamat ako pagdako sa among mahal na magtutudlo nga mao si Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuliabo, tungod kay siya ang gitahasan karon sa pagpahibalo sa tanang mga tinago dinhi sa kalibutan, mga kaigsuonan. Og dinhi lang kukutob akong ibalik sa akong igsuon nga mao si Cardinal Romy, og kini ang inyong ubos nga igsuon si Cardinal Edwin Rebecca Amorcillo, nga ikaduha nga pirtahan nga mao kanang Sapphire Precious Stone. Og daghang kayong salamat, og akong ibalik sa atong anchorman. Daghang salamat, igsoong Cardinal Edwin Amorcillo, no? Sa imong gihatag nga husay may tungod sa kalendaryo sa Dios. Mao nga detalyado ang husay, mga igsoon, aron nga inyong masabot nga ang Ginoo dili gyud intawon ignorante na ang kalendaryo dinhi sa kalibutan. Aron inyong mabaw-an nga ang Ginoo intawon tag-iya sa kaalam nga labaw sa tanan, og dili nato ikalalis nga kung adunay kalendaryo ang mga tao sa kalibutan, labaw pa ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa tanan. Mao nga na sa walay paglipod-lipod mo igsoon, dili na mo ipanghambog nga ang among mahal nga magtutudlo nga si Supreme Divine Master Pope Ginito G. Yabo mao lamang ang nakabanhaw sa kalendaryo sa Dios nga gikan pa dito sa pagpanggula sa mga Israelita sa yuta sa Ehipto ug hangtod sa panahon ni Jesus nga gilansang hangtod karon mga adlaw, ug atong patrason pag-ayo gikan pa sa pagbuhat sa kalibutan. Atras tagmayo gikan sa pagbuhat sa kalibutan ug didto sa pagkasala kanan kanang kalendaryo maigsoon walay bugto. Sige ka nagsumpay atras abante, mao nay everlasting. Kay kanang everlasting maigsoon panahon nga walay katapusan. Unsaon man yo pagsulti nga ikaw walay katapusan kung wala kay kalendaryo nga gisubay. May bawaan ka nga ikaw tao wala kay katapusan tungod kay pagsubay sa kalendaryo ang imong kinabuhi nagsukad pa sa kaniadto ug sa umalabot ug mabutyag nimo ang mga sekreto ug mga tinago sa kalibutan nga gitago sa Dios sa dugay mga kapanahunan. Mao na mga igsoon nga importante gid kayo nga kita mahibalo nga anang kalendaryo sa Dios nga kahibulungan sa tanan. Kay gani na may kalendaryo si Gregorio, pero kanang kalendaryuhan niya dili biblical. Nga naman may igsoon nga dili biblical. Tungod kay
ang Biblia nagisgot diri kapanahunan nga ang usa ka panahon ni ana kung kwintahon sa algebraic expression muguwa nga 360 lang ang usa ka panahon, which is 1 year. Pero sa kalendaryo sa tao karon unsa man ang sunod? 365 days in 1 year. 5 hours, 48 minutes, and 56 seconds. Mo nang nahimo dayon nga dunay 365.6 hours matag tuig. O sa ikaupat ka tuig, kanang 6 hours times 4 mahimo dayon 24 o 1 day. Mo nang ibutang dayon nila sa February, mahimo dayon ang February 29 imbis 28 na sa February. So inga na migsoon, no? Mo nang pahibaw-on yun muna mo nining katapusang kaalam sa Ginoo. Anong katapusan nga igsoon tungod kay mao kaning katapusang gitago sa Dios nga wa nay lain pang makatugbang niini. Kay naabri naman magsoon ang katapusang lisodya. Unsa man katapusang lisodya? Adlaw ug takna. No, may tungod sa adlaw ug takna. No, way nasayod bisan ang anak, bisan ang madulunda, bisan ang anak gawas sa amahan lamang. Nagsulti ganit ang adlaw takna, guys got nagkapanahunan, guys got nagpitsa katuigan sa laktod nga pagkastorya. Kay adlaw got dunay takna, nagbase na sa kalendaryo sa Ginoo, dili kalendaryo sa tao. Nganuman, kay ang kalendaryo sa Dios makatug-an man sukad sa kaniadto o hangtod karon. Nganuman kana yung kalendaryo nga Gregorian makahatag nagpitsa sa lunok minuwis kaniadto, makahatag ba nagpitsa sa pagkasala ni Adan pinagi sa balang sulatan mo coincide ba, makahatag ba na ng 1582 man ang miguwa, no? Inhalan matris gyud sa Biblia nga gikan gyud sa Genesis na yabi makaplagan diha aron maabri ang tinaguan na may tungod sa kalendaryo sa Dios nga makatugan sa adlaw takna nga mao ang panihapon sa Dios pagkabanhaw sa iyang mga piniling katawhan. Og mga igsoon, inyong nadungog na bati ang husay, inaot nga dili mapulan ang inyong mga dalunggan sa pagpaminaw na ining sunod nga tema sa pagpamatuod sa kaalam sa Dios nga pinasahi nga wala gayud ninyo madunggi sa inyong mga magsasangyaw sa sulod sa inyong mga sinaguga o simbahan, mga igsoon. Karon tagaig panahon ang inyong mga hunag kasing-kasing aron nga iawat na lang madungagan ang inyong kahibalo. Dili sa ingon nga danihon mo pinaagi sa among pagsangyaw, kundi aron masayod kamo kay ang katapusang hukom sa pagdawat o sa dili pagdawat sa kamatuoran anaa lang sa tagsa ninyong mga kaugalingon. Mao nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud sa pagtuo sa matag usa ka tawo. Og tuod amig igsoon, no, di na ko malimtan ako sang igreet ang akong igsoon sa Greg Remoto sa Cebu. Ang Oscar Rodriguez family, si Jimwell Oscar nga amahan og si Jim Lee sa Leyte og si Henry Labajo. May buntag diha kaninyo. Og igsoon sa sindangan po si Bishop Edsel Amorado. Ang akong may padayag kanyo mga igsoon mao ang ineng gitawag nga dako kayong kontroberse karon mga panahon na mga igsoon. Kaneng gitawag nga yawi ni David. Kana manindot. Mao kani ang gidala sa usa ka dakong pundok sa kalibutan sukad pa sa kaniadto sa 2,000 ka tuig nang ninglabay. Ila kinang gipadayag nga ang maong yawi anaa sa ilang pangulo. Kamot. Oh. Anaa gihatag ni Kristo sa ilang pangulo nga usa sa apostolis ni Kristo. Mao na ato tagag husay magsuon kung aron mahibaw-an nato kung pila ba gayud kabuok yabe ang giistorya dinhi sa kalibutan. No? Kay kung maghisgot tag yawi Daghan na magsuon. Tong yawi kana sa imong balay, do na kay yawi sa imong operador. Do na kay yawi sa imong sakanan. Do na kay yawi sa imong kwarto. Bisan sa imong kahadyero. Mao na nga kung maghisgot tag yawi magsuon ayaw ibutang iyang nahuna sa usa lang ka yawi nga mao tong yawi nga mao tong kang Hesus Kristo. No. No? Open. Kung kuhaan ninyo yawi si Hesus Kristo,
Kay giingon daw gihatag na sa usa ka tawo. Buot pasabot nga ang pagka-harianon, ang pagkaamahan, ang pagka-Diyos nun wala na kang Hesus. Kay gibalhin ang Yahweh sa usa ka tawo, usa sa iyang apostolis. Muna tong klaruhon maigsoon, taga na tong husay. Kaya ron ang mga tao karon nga nagunahuna nga si Kristo Jesus karon wala na gyud Yahweh. Kito na. Atong pahibawon nga ang Yahweh ni Jesus wala gyud taon bulag sa iyang kamot. Og iyahan lang gitagag Yahweh ang iyahang sinaligan, no, sinaligan maigsoon Authorized. sa usa ka Yahweh nga aduna poy purpose, no? Dili tong Yahweh nga kang Hesus na mao ang amahan, mao ang makaabri sa Biblia sa mga tinago, dili to maigsoon. Kaya ang Kristo ra maoy makaabri sa nilukot nga basahon nga mao ang Biblia karon. Si Kristo ra ang amahan. Wala gyud mabasa diya ang apostolis na himo ng amahan, puli ni Jesus. Karon magsoon, atong basahon ang sitas nga mao ang gi pangyandakan sa usa ka magsasangyaw karon nga ang Yahweh gihatag sa ilahang gituhuan nga ulo sa ilahang simbahan. Atong basahon ang Mateo 16 bersikulo 18 ngadto sa 19. So, Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 hangtod sa 19. Atras ta sa 18. atrasig son kay magindot na. Atras ta kay lindot ni. Nagaingon. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. 19. Og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. Og bisan unsay imong pagabugkuson dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Og bisan unsay imong pagaluwagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga niluwagan. Okay, so Lagi yawi di inyo. so inyong nabati kayo maigsoon nga aduna gyud Yahweh, mga Yahweh pa yun. Mga yawi No? daghan. Daghan pa gini maigsoon, no? Mm. No, kung atong motong balikan ha, matud pa ni Jesus ha, atong balikon, refresh na to. Oh. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Okay, daghan ang actual paminaw ron kay Pedro na gon. No? Sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kinsay namulong? Si Pedro, si Jesus. Si Jesus may namulong. Jesus. No, giingnan niya nga sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pagatukuron ko. Di man ni ha? Mm. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Ang iglesia ha? Dili madaog sa kamatayon. Og hatagan ko ikaw. Dinhi na mo gawas ang papel ni Pedro. Hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. Mm. Bisa. Tanawa ha, ang sumpay igsoon ha. Mm. Human nagitagaan si Pedro sa mga yawi sa gingharian sa langit, dunay purpose tong yawi ha. Mm. Unsay purpose ato? Og bisan unsay imong pagabugkuson dinhi sa yuta didto sa kung unsay imong pagabugkuson dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Klaro. Kung unsay bugkuson niya diri sa yuta, Sa langit. binugkuson po to sa langit. Mm. Og bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga linuagan. So sa man ko ana ni yawihan ni. Inyo masabot maigsaw no? Kani nga yawi sama ni siya sa yawi nga kana bang magbutok ka og humay, bugkuson gud. Mm. Sama sa magbaat kag kahoy, mga kahoy nga igsulognod, di bugkuson nimo. So mo nang ipasabot diri nga duna sa yawi nga makabugkos siya, makagapos siya igsoon. Ug ang yawi po niya gawas nga makagapos, makahubad pud siya sa gapos. So timani ang yawi ha. Timani ang purpose sa yawi. Kaya ron may bawaan ninyo kung unsang klase ang yawi nga naa ni Kristo ug ang yawi nga gihatag ni Kristo didto kang Pedro. Unsa daw to?
ang mutukod sa iglesia o kanang simbahan nga inyong ipasabot sa imprimatur si Kristo. Og si Pedro mao iyang giingnan. Saksi si Pedro nga si Kristo mao'y mutukod. Dapat gidunta ang kamo grupo mo ni Pedro makailagid mo sa magtukod sa iglesia nga si Kristo. Pinpoint mo ni Kristo nga mo'y nagtukod og iglesia karon. Kaso lang kay naangko naman. No. Sige lang. Kay papel lang po ninyo sa pag-witness. Muna ang witness sa kasaysayan sa kinabuhi ni Jesus, naa ninyo nga nag-ilang si Pedro mo yung Pangulo. Karon unsay function, unsay purpose sa Yahweh ang gihatag dito kay Pedro, unsay ang paggabugkuson dinhi sa yuta, binugkos sa langit. Buot pasabot. Kung iyahang gapuson dinhi, ginapos sa langit. Kung iyang pagaluagan dinhi, niluagan po sa langit, binuyan. Mao bina mga igsoon nga sa tanang simbahan kamugyod ang nagpasiugda ni anang gitawag og saman kumpisal. Kumpisal. No? Kaya ang kumpisal mao man ang pagpasaylo sa imong sala nga nabuhat. Kumpisal ka dito kay ang purpose aron mapasaylo ka. Mao nay pagluag. Ug dili pagkapasayloon, mo nay pagbugkos. Pagbugkos. Ngano man nga dunay papel si Pedro na magsuon nga makabugkos siya makaluwag tungod kay ang kaning mga apostoles man God adi sa tamutas aning Isaias no to sang explaining nganong makabugkos si Pedro ngano pong makaluwag tungod kay kani si Pedro usa sa mga apostoles ni Jesus o kaning mga apostoles ni Jesus aduna na sila katungod sa paghukom sa mga banay ni Israel kada kani maghukom ikaw magpakanaog nga kaning tawhana ang ngayon ba ni pasayloon o ang ngayon bugin nga dili hukman munay papel anang apostoles ni Jesus. Basaha do igsoon, no? Sa Mateo kapitulo 19 versikulo 28. 19, Versikulo 28. 28. Mateo kapitulo 19 bersikulo 28. Kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga ang bagong kalibutan sa diha nga ang anak sa tao magalingkod na sa iyahang mahimayaong trono. O kamo usab, kamo nga dara tong balikon. Sige. Kamo nga mga managsunod kanako magalingkod usab sa napulog duha ka mga trono og iyang pagahukman ang mga napulog duha ka banay ni Israel. Klaro no? Pumulingkod ang anak sa tao, magalingkod pod ang napulog duha. No? Napulog duha niya ka mga tinunan sa mga trono, sa napulog duha ka trono. Kamu usab, no? Kamu usab na nagsunod kanako magalingkod usab sa napulog duha ka mga trono og inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay ni Israel. So maghuhukom ang 12 ka apostoles. Therefore, si Pedro usaban sa apostoles ni Jesus, giklaro gid ni Jesus nga aduna say katungod sa pagbugkos o sa pagluag. Bot pasabot, hukman niya. Hukman nga ngayon pasayloon, hukman nga dili pasayloon. Munay papel, munay Yahweh nga gihatag ni Jesus dito kang Pedro. Isip katungdanan, authority. Duna say otoridad nga gihatag kang Jesus. Dili bot pasabot nga ang otoridad kay Jesus gibalhin kang Pedro. Wala sa giingon nga vested in me ha. Nga gibalhin ang katungod gibalhin dito or by the virtue. Kundili gitagaan lang siya og katungdanan. Gitagaag part si Pedro isip sa nabasa nato sa Mateo 19:28 nga ang mga apostoles diay dunay katungod sa mato sa sulti sa Ginoo nga kumulingkod ang anak sa tao kamo pod bulingkod sa napulog duha ka trono ug magahukom sa napulog duha ka mga banay ni Israel. Pero pangutana magison. Pila may gitagaan ni Jesus sa mga Yahweh? Pila man katawo ang gitagaan ni Jesus? 12 lang. Ika-12 ang una dia si Pedro. Pero human si Pedro nga gitagaan sa taha sa Ginoo nga mopaluag umubugkos makahukom siya. Aduna ba mabasa sa balang kasulatan nga adunay mosunod ni Pedro nga mao na poy hatagan ni Pedro sa Yahweh. Ha?
Siya na po yung pasaylo, siya na po yung paluag, siya na po yung hukom. Wala mo igsoon. Kaya mabasa na to dire, ang dusira mo'y mulingkod sa trono ron paghukom. Pag human ni Pedro, ug naay mo sunod di ana, dili man to apostoles. Kang recorded sa apostoles, katurang 12 ug ika-13 si Pablo. So kana ra sila. Muna katungod sa paghukom. Muna patungod sa muna dunay authority nga pasaylo. No? Ang hukom masala kanang hukom gani hukman ka, nga ba ka pasaylo dili. Muna purpose ang hukman. Maghukom ba para panahon ni Moises. Nga duna po si Moises ito maghukom, dusi nga maghukom. Pero siya rato yung maghukom kung ayaw bagdili anong nabuhat ng tao. Magingnan na sa sayang buwangan. Sa Hitro nga ang pili kag kuan nga maghukom po nila. Mo to napili sa maghukom. Muna ang Israel na andang na dunay maghukom. Gawas ang Samson. Muna nga pagbalik sa istorya ni Jesus, naghimo po si Jesus ug maghukom. Dusi pod. Nga mao ka to mga banay niya nga banay sa anak ng Israel. Nga gitawag yang apostoles. Mga tribes of Jacob to mahimong amahan sa 12. Si Pedro lang andun na katungod niya na. Human niya na, wala na. Kanang uban diya nga nagkuhan, gituhuan nga muna po yung sunod, ilahan na naguguling yung Referensya na na. ilahan na naguguling yung referensya, ilahan na naguguling yung deklarasyon. Nga ikaw Linos. ikaw isunod ni Pedro. Ang Yahweh ni Pedro, sa kanot malhin ko sa imuha. Sila na lang na. Pag humani hantod kay Marcelinos, hantod ka na, gikan kay Sericios na daghan kayo, ilahan na lang na kuan kanang referensya o ilahan nga deklarasyon nga matupad nila dunay apostolic succession. Kay base daw na dito kang Judas nga human namatay si Judas, ilang giparipahan o ganang tugbugan sa panyo mao si Matias. Pero kung basahon mo sa balang kasulatan, gihimo to nila aron matuman ang pagkabanhaw. Nga pagkabanhaw ni Jesus, banhaw po diya sumusunod. Motong gipabanhaw pinaagi ni Matias. Gani si Jesus ni banhaw lahi og itsura mo na si Judas pagbanhaw lahi po si Matias ni migawa. Aron makumpleto gyapon ang 12 mo to yung purpose ato. Nga pagbanhaw ni Jesus, nagya po yang 12 dili kay 11 na. Banhaw gud si Jesus alam pag balik niya 11 na lang yang nunan. Motong gipangitaag usa na 12. So dilibot sabton nga pwede na mo makadeclare nga gikan ana pwede na to ilisan pinagi na lupad panyo dili na siya pwede kay ngano man wala naman sa istorya dito ra mo tong istorya dito ra mo tong nga senaryo no katuro nga senaryo ha gituyo lang to para ato nga sa pagkabanhaw ni Jesus nga na ilusi mapabili ng istorya sa 12 kay tribes mo guna 12 tribes of Jacob di mo na pwede mawadan na karon ngayon na po ng butangan. Kung mapuli-puli na pumuglain niya, daghan kayo, asam na ito na ibasa sa kasulatan. Dili na nga ito na maistorya. Kung wala pa kasulatan, ikan kay Pedro, padalo din na, ng linya. So mahimo na yon nga tawanon nga pag-declare. So karon mag-ison, ato namang gitagaan og explanation. Unsang klase nga yawi ang naa kang Pedro. Mao lamang ang pagbugkos o pagluag o paghukom. Kinsayahang pasayloon nga kada kung bugkos magisuon kaubar man sa ingon nga bilangguon ka ba gapuson ka kay makasala ka man ni pagbugkos ug kadang luagan ka pagawson ka mo ingon nga pesohon ka pagawson ka naa ni Pedro ang paghukom ato spiritual ba no so kung magsuon atong basahon ang Isaias kadinhim ni sa Isaias gibase Isaias 22 bersikulo 21 ngadto sa 22 22. Itong masahon kung pwede ba nato ikumpara na sa Yahweh sa Isaias. Isaias kapitulo 22 bersikulo 21 hangtod sa 22. Ug akong suluban siya sa imong sapot. Ug bugkuson ko siya sa imong bakos ug itugyan ko ang imong kagamhanan diha sa iyahang kamot. Ug siya mahimong amahan sa mga pumuluyo sa Jerusalem sa balay ni Juda. 22. Ug ang Yahweh sa balay ni David, igabutang ko sa iyang abaga, ug siya magabukas, ug walay makatakom, ug siya
magatak-om ug walay makabukas. Okay, klaro igso, no? Yung bali-bali ra. So, dinhi sa 21, giisgutan din nga mahimo siyang amahan sa mga pumuluyo sa Jerusalem o sa balay ni Juda. So, mahimong amahan sa mga David, sa mga ni Solomon, mahimong amahan dito, mahimo siyang pangulo, mahimong labaw dito. Ato gani atrasan, no? Kay apo man mo atras ta. Ato atrasan sa 20. Ato yung madungagan pag pagpaligon din nga kani siya dunay usa ka sulugoon nga si Eliakim, Oo. nga anak nga lalaki ni Hilkias, no? Nga mo'y pagkasuluban ani. Pero ang istorya mo sa balang kasulatan mag-ison, although nga si Eliakim may gisultian din ha, ang katumanan mo gud ani didto na sa panahon ni Jesus. Kaya kung inyong basahon, manaman na 21 o 22 ang Yahweh, dili ka sa 23 may mabasa na to. Og igalansang ko siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit, o di ba? Waman, nalansang ba si Eliakim, anak ni Hilkias? Wala man to yung basang istorya dire. Si Jesus naman gilansang. Ngano man nga makasulti nga pwede na to dalon sa kinabuhi ni Jesus. Tungod kay kung basahon to sa Lucas 24, atong lakbitan kadyot, Lucas 24 versikulo 25 ngadto sa 27, gisgutan gina diya nga ang kinabuhi ni Jesus gikan sa kaniadto hangtod karon. Sige atong basahon igsoon. Lucas 24, 25, 27. Yan ang atog yung tatagsaon ay saysay. 24:7 Mata sila. 24, 25. 25. 24:25. Lucas kapitulo 24 versikulo 5. 25? 25. 24:25 Sige. sa Lucas. Og si Jesus miingon kanila, o mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. Mo ni? Sige. Padayon. Ayo sa 27. 26. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga og unya magasulod siya sa iyang himaya. Sige, 27. 27. Ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta iyahang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyahang kaugalingon. Oh, diha misor, klaro no? Sugod kang Moises. No? Ay, gisulti sa 27. Dili ba kinahanglan man ang Kristo magantos? Ang sulti sa 27. Ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan. Tibuok kasulatan ha? Wa gi kulang. Mahitungod sa iyang kaugalingon. Na musupa ko ana nga kanang tanang nasulat diya sa gikan kay Moises ug sa mga propeta tibuok kasulatan mahitungod sa kaugalingon ni Kristo. Mao na magigsoon ang espiritu sa Ginoo sulod mo ganab sa gasa sa gasang luwasa. Mo nang gisgutan dinhi nga ang Yahweh, no? Ang Yahweh sa balay ni David igabutang ko sa iyang abaga. Ug siya magabukas ug walay makatakom. Ug siya magatakom ug walay makabukas. 23, igalansang ko siya. Si Jesus na magsoon. Ug sa pag-ingon po din nga ang Yahweh sa balay ni David igabutang ko sa iyang abaga. Ato ning basahon ng Isaias 9:6. Isayas 9:6. Umsik asa ni connect ni istorya ha. Mo. Para Sige. na masabtan yun. Isaias 9:6. Isayas 9:6. Mm. Isayas kapitulo 9 bersikulo 6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Klaro. Og ang iyahang ngalan pagatawgon kahibulungang magtatambag. Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Klaro bigsoon, no? Ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. No? Klaro kaya ang sa kabatang lalaki. So wag yun lang ning Well, klaro perform. wala ay mapurpur ni. Mato pati buok kasulatan. Ang Kristo gayon sa iyang kaugalingon kani, no? Mao kana ang mga istorya may tungod kang Hesus Kristo. So ang Yahweh gatungtong siyang abaga, pagbasa sa Isaias 9:6, ang kagamhanan.
o pagbulutan o panggobyerno dito sa Israel, sa Jerusalem mainly, no, ang maong kapital nila sa Israel, igatungtong sa abaga ni Kristo nga naa siya gahom sa pag-abre ug sa pagsara. Iyang abrihan dili na masradaan, o iyang sradaan wa na po'y makabre, no? Kaya ang papel niya, siya ang maghukom kung unsay tinuod. Mingon siyang sakto na mo ha, kaya ang pulong sa hari mo may balaod sa kaniadto, bisag karon kay pulong sa Dios man mao gi matuman. Ug imo lang dalon, makita niyo karon sa senaryo sa presidente sa mga nason. Bisag ka ng piniriso, na piso na sa dugay mga tuig, pero i-appeal na sa parol sa presidente, kung sa'yo may tabo, makagawas siya. Ang iyang mga kaso, sa appeal ka sa parolado, pardon ka, may mga kaso, back to zero. Erase na, bag-o nga tao ka. Diba? Maunay usa ka example sa usa ka hari, o karon presidente ron, no? Nga maka-abre, way maka-sirado. Makasirado, wa po'y makabukas. Kaya ngayon na presidente nga, pesohon ka, peso juga. Isang ganun ng mga authority sa mga lisensya, pag ingon nga, tangtangon ka, tangtangan yung authority sa lisensya. Bisa pag sa media ka na itabo na sa panahon Duterte. Mao na usa sa example. Pero diri sa Ginoo, ang pinaka labaw binhi nga gipasabot niya, mao ning kaalam niya, no? Nga siya ray makaabre sa kamatuoran. Ug siya po'y magasirado. Prove na to. Yung sunod pagsirado sa Ginoo ning kaalam diri sa Biblia, gipaagi niya og sambingay. Mulay pagpadlak niya sa mga pulong sa balang kasulatan. Gipaagi niya mga sambingay, mga mananap, mga sungay, no? Giagi niya sa mga anak nga istorya. Aron nga pag-abot sa panahon, sa pag-abre niya, o to'y pag-abre niya sa paghatag og husay. Tuod man, daghang kinang gawas nga pangulo karon, aron matuman nga daghang munggula, natuman po nga daghang pong nagusay-usay. Pero di man po malami ang drama kung walay mga kontrabidang manggawas, mao nang gitugtan sa Ginoo. E mabasa po sa Mateo 12:36-37 nga ikaw niya tagahukman ra pinagi sa imong mga pulong. Manang ipasagdaan sa Ginoo. Isa pag moingon mga kamudugay ng sinangyan yung doktrina niyo na karon nabawaan yung nasayop yung wala mo siluti sa Ginoo, wala mo hanawas kalibutan. Tungod ka ito ni mabasa sa Mateo 12:36-37 nga magkaroon ng husay o hukom sa inyong gipamulong. O doon ay tagal ang panahon. Katulo ka adlaw na karon. Nga mugwa raon niya ang makapahibalo ninyo sa unsay kamatuoran. No? Mao nga si Kristo kana igsoon ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, gobyerno. O ikumpara nato dito sa Mateo 16:19. Ang mga yawi ihatag dito kang Pedro, iyang bukuson, pagdugpusan sa langit, iyang luagan sa langit. O kaning 16:22 unsay ibutangan ni igatungtong siyang abaga ang kagamhanan. No? Dili siya magbubugkos, kagamhanan gyud kaya tibukan. Igatungtong sa iyang abaga. Ang iyahang pag-aabrihan, no, walay makasirado. Ang iyahang pag-siraduhan, wa po'y makaabre. Mao na nga naan niya ang pinakalabaw nga yabi igsoon, no? Naan niya ang pinaka yabi sa harianon nga pagkaamahan. Kay gobyerno man igatungtong siyang abaga sumala sa Isaias 9:6. Matod sa dili sa 21:22, ang Yahweh 22 ang Yahweh igatungtong siyang abaga. Isaias 9:6 ang igatungtong siyang abaga mao ang kagamhanan sa Israel. So klaro mo igsoon, ato mga padayon sa pinadayag. Kailangan po Yahweh gisigutan na sa pinadayag 1:17. No. Sige daw. Pinadayag 1:17. 1:17. 1:17 sa pinadayag. Og sa pagkakita ko kaniya, natumba ako nga daw patay diha sa iyang tiilan. Apan gitapinan niya ako sa iyang tuo nga kamot og miingon siya kanako, ayaw kahadlok, ako mao ang sinugdan ug ang katapusan. Sige. 18. Og ang buhi ako og ang buhi ako namatay, apan tan-awa ako karon, buhi hangtod sa kahangturan, og ania kanako
ang mga yawi sa kamatayon ug sa hadis. Oh, tanawa. No, napoy mga yawi dire nya pinadayag ba niya katapusan ba ni. Wala na si Karon, Juan ani Hesus. Oh, nagisgot dire ang Ginoo nga ang mga yawi naagyapon niya. Naagyapon kay Jesus ang mga yawi, pinadayag ba niya. Subot pasabot, wala na balhin ni Pedro. Itong klarohon ni Migson ba? Lahi itong gihatag ni Pedro nga authority, no? Sig dahi tong yabiha. Oh, gitagaan po siya si Pedro authority nga makahukom po siya, makapasaylo po siya, makahukom, makaluag, makabugkos po siya. Mote authority gitagaan po ni Jesus katungod ng 12 kumulingkod ang anak sa tao sila po magalingkod sa 12 ka trono ug magahukom sa banay Israel. So mo lang nga nahimo mo ng pundo karon ang katumanan ng anak, mo na nahitabo siya. Pero wala dili na to sabton nga si Jesus wala na yawi, zero na. No? Ngali sa 22 gani atong gibasa din na gobyerno katungtong sa baga. Ultimo na lang si Yawi, Jesus. oh. Karon nawala na yabi si Jesus, mabe na karon nga ang pagka Holy Father nawala na. Wala bitaw kasi si Jesus karon nga Holy Father dito na ni Pedro. Saint Pope. Tungod kay ang yawi napalhin mangod atong klaro na atong naipasta sa mga istorya gsoon. Kitagaan sila katungod dilibot pasabot na gihurot, no? Pareha pa sa usa ka kapitan sa barangay. Ang mga konsehal gitagaan sa mga sektor. O doon na siya pagbulutan sa sektor. Dilibot sabton nga ikaw konsehal, ikaw na kapitan dito. Wala na papel ang kapitan sa barangay. Gitagaan lang kag otorite. Ayaw paghutda tanan. So muna nga ang proof ana sa Pedayag 1:17, 18, abante tagamay, kay na atlas abante ni puta. Sa Pedayag 1:17, 19, 18, no, 17 to 18, ang sulti dire, og ania kanako ang mga yawi sa kamatayon ug sa hadis. O tanawa, no? Sa labaw ng yawihan ni Jesus, nga naman, yawi naman sa kamatayon. Tayo naman. Ngayon ka Pedro, irang puluagan, irang puluagan, irang bukuson. O bato pasayloon dili ana. Pisal na. Pero kay Jesus lahi, yawi sa kamatayon sa hadis, naa niya. Mga yawi sa kamatayon sa hadis, naa niya. So siya ang maghukom kung kaning tawhana ang ngay bang ipadala dito sa kamatayon o dili. Si Jesus ra ang naa diya ang mga yawi. Maghukom siya si Jesus. Muna nga si Jesus, hari gid sa maghukom kay naaman niya ang paghukom sa tao sa kamatayon. Naa niya migsoon. So muna kalainan na ang gobyerno ni Jesus nga yawi butong sa baga ug naa po niya ang mga yawi sa kamatayon. Daghang yawi si Jesus no, na yawi sa panggobyerno, na po siya yawi sa kamatayon. Muna gyud ko ninyo nga dili kay usa lang yawi sa Biblia. No? Ato na basahan sa Pedayag 3:7. Kaya hapit naman ang time. 3:7. Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7. Ug ngadto sa manulunda sa iglesia sa Philadelphia, Kinapuyabi dire sige. isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong ni adtong balaan nga tinuod nga mao ang nagabaton sa yawi ni David. Ang mag-aabli o walay bisan kinsa nga makasira. Ang magasira og walay bisan kinsa makaabli. Oh, di ba pareho sa Isaiah 22. 22. Versikulo 21-22, no? Nga nani ang yawi, ani Jesus ang yawi ani, kay siya man ang balaan dire, nga mga pulong ni adtong balaan ug tinuod nga mao ang nagabaton sa yawi ni David. Ang mag-aabli ug walay bisan kinsa nga makasara o magasira walay bisan kinsa nga makaabli. So kaning yabihan niya perting pagkabugatan ng yabig soon kay ano man naa niya pinakadakong authority siya magbuot. Abrihan niya bisa pag apostolis ka dili ka kasarado. Ngaro na to ha. Bisa pa ikaw si Pedro pag ingon ni Jesus nga sarado ni di ka kabre. Munibot pasabot dere. Kung iya pong saradan dili po mo makaabli. Dili po sila makaabli. So nagyud ang labaw nga Yahweh dito ni Jesus Kristo. Na ang pinaka main yun nga Yahweh nga dili pwede nga malabwan sa mga Yahweh nga dito gihatag sa apostol. Kay nga naman, ang Juan 8:32, ito nang basahon, sa gisulti diya. Juan 8:32. 32. Kaya karon ko ang kuan ko sa mga tao ko magsoon kaning doktrina, no? Mo'y nakapaggapos, mo'y Juan 8:32. Oh. Og kamo mahibalo sa kamatuoran. Og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Oh, di ba klaro, no?
ang kamatuoran maghatag nato kagawasan. So, ang makaabri giday, ang makaabri kanirang kamatuoran. Kaya nga naman, ang mga tao nahimo ning bilanggo sa doktrina karon, sa mga pagtuo, nahimong bilanggo sila. Ug ang makaabri niini maura ang kamatuoran. Dilibot sabton nga katong Yahweh dito ni Pedro. Aduna nay papel, aduna nay katungod si Pedro sa pag-abri sa basang nukot. Aduna say katungod sa paghubad sa mga sambingay ni. Dili magsuon nganuman. Walay mabasa sa balang kasulatan nga ang mga apostol pwede na makaabri sa basang nukot o sa Biblia. Pwede na silang makahatag og interpretation nga tinuod nganuman. Gali nangutana ang mga apostol niya diya sa Biblia nga hindi bang panahon ay pahuli mo ang gingharian sa Israel tubag ni dili gatugot kaniya pagkasayod sa panahonan. O may tungod sa gahom sa man. So, wala ka na tugani ang mga apostol. Niya, pwede na sila maka-interpret, labi na sa panahonan. Dili, proof pa na to. Sa Juan 16, sorry, excuse me. Juan 16:25 iso. 16:25. Okay. I-prove na to, nga wala ay maka-abri sa bingay. Sige. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo. Pinaagig mga sambingay. Okay? Apan moabot ra ang takna nga ako dili magasulti kaninyo pinaagi pa og mga sambingay. Kun dili magasulti ako kaninyo sa yano gayud mahitungod sa amahan. Diba? Atod pa diha sa Juan 16:25 nagasulti sa sambingay. Apan moabot ang panahon nga siya magasulti sa yano gayud mahitungod sa amahan. So karon mga igsoon nga siya magasulti, siya si Jesus ba? Abot ang panahon kaya kato sinari, gasulti mo siya sa sambingay. Maabot ang panahon nga magasulti na siya sa yano. Wala gingon nga magasulti ang mga apostol sa yano. Wala. Si Jesus ra ang makahubad sa mga sambingay. Mao nga lahi ang ipasabot nining Yahweh nga makaabli o walay makasira o walay makaabli, may tungod ni sa kaalam diri sa balaang kasulatan. Mo ni pag-abli. Mo nga daghang mga pundo karon ang nag-abli-abli, nag-interpret ang balaang kasulatan. Naapon na igo ginagmay, pero kasagaran daghang yung maigo nila tarong. Labi na ni kapanahunan. Kasagaran din nagko. Prove na to. I-prove na to ha. Sila ra na igo. Kung sa may prove ana. Dili mo pwede mo angkon nga kamoy tinuon nganuman. Usa lang ka pangutana. Sigurado yung Bagsak. gawas nga bagsak, yabugi mo sa impierno. Si kuan pa to. So ang Eugene pa to, yabudos ko impierno. Kahit pader ba panggayon. Pero ipangutana na ko ninyo, dili mo katubag, yabugi mo sa impierno. Dili man pwede nga abi kay kamoy karaan na sa kalibutan. No. Sila ang una. Kamo na gitag-iya sa tinuod nga husay sa balang kasulatan. Kamo na gid ang tinuod nga interpreter sa Bible. Gani ato nang gibasa ganina. Nga si Jesus ra ang nagahatag sa bingay, siya ra pud ang magahubad sa yano. Ug wala giingon nga apil ang apostoles. Base sa lang kasulatan, wala man gitugot sa mga apostoles ang pagkasayod sa panahonan. Proof na to. Sa Mateo 24:36 ang gibasa itong isuon ganina ang sisulti. May tungod sa adlaw takna walay nasayod. Isa na malunda sa langit, ang anak gawas sa amahan lamang. Proof na, tinuod na. Pangutana sa tanang simbahan karon diri sa kalibutan. Bader, kung asa man mo abot ang anak sa tawo nga mo sa Kristo, sa adlaw sa takna, sa tubag. Walay nasayod, bader. Di mo nasayod, nga may amahan nasayod. Ha? Kung naan ninyo ang amahan, dili ba ito anan na iya magawali. Sumala sa Juan 16:12-13, magpadalam sa Espiritu sa kamatuoran. Isulti ang kamatuoran, tibok ang kamatuoran. So kayong tibok ang kamatuoran, full package na, wagi mabilin. Labi na lang adlaw tak na, may storya gina. So kung kamo, mangutana mo nga, makatubag mi anak, dili po may musulti igsoon, hindi may katubag ana. Dili po may mag-live din nga kami mahibalo ang adlaw tak na, kung wala po may basihanan. Ang proof na mo anak, kalendaryo sa Ginoo. Kung gusto mo matanaw, makisayod sa kamatuoran, nakihinabi lang mo na mo. Open na mo ang Facebook o ang mga cellphone number 0955-802-9395. Manahan mo, no? Wala mo po'y mawala ninyo kung magsukit-sukit mo sa kamatuoran, pagkasayod, wala mo po'y mawala ninyo. Wala mawala sila pero makadala pa sila. Maduwagan pa mo. No? Mauna migsaon. Okay, nana atong tutudlo, atong paminahon ang iyahang live mga igsoon.
Sige. Connect wala. Wala. May tingog. Ay, tingog. Masig daot ng kuan. Ay, direct na dali. Kardinal ang gusto isang mayong punta ko sa kahimo kaniya. Pero gabi man, may sabihin ka sa Amerika. Sa kanato ng mga kaisonan sa mga Pilipino, maayong punta niya, maayong gabi niya sa Amerika. Dili lang sa Amerika, kanang mga nasod sa tibuok kalibutan nga dunay mga Pilipino na makasabot sa atong nga Bisaya, mayong punta sa Pilipinas. Hindi sa Facebook, sa atong mga masugid na sitwasyon, expired sa programa, mayong punta ko sa kanilong kanan. Kung nasa tanan mga igsoon kaning atong programa, mao kani ang gobyerno sa Diyos na gihatag dinhi sa Pilipinas. Dayon ba kaning gobyerno dito man kani gihatag dianang nasod karon nga Israel. Kay sa nasod nga Israel, mao man kana ang mga material nga lawas nga paliwan sa mga Pilipino o tungkol lagi kay ang saan sa Diyos sa pagkamahan sa kalibutan niya kaniyang sa ingon man na marami na mga hanin sa iyong mabagitan kanino, mabagitan sa iyang awak. Usa, pagpangkulang sa Israelitas, pagpangkulang sa mga Israelita sa ito, diatong ikatulong kalibo katuig sa ikaduha na 7 kalibo tuig. Ikaduha ka simana. Ito igama kanang gobyerno sa Diyos alang sa tanan ng mga Pilipino. Apan kay man sa katungan, mauman isinupat sila sa Diyos, inaakti sa pagpapagpapag sa pamilya. Libuwag sa Iso Cristo sa 26 ED o ihatag ito ang tahas ng 7 katuig. Aron kung na kuman ang 7 katuig niya na pagkasabot sa mga hugiro, makibalik pa po sa ang maong gobyerno na kanto ng gobyerno na dito ni ng kungsi at kaluman sa maong kagamana. Kapag may wala man, ako nga yan isata sa usang kanasod o ang nasod mao ang Pilipinas. Kaning gobyerno sa Diyos, mga igsoon, dili ni akin sa atong kagamhanan, kundi suporta kani sa mga maayong kalibugan sa atong gobyerno. Ang atong gobyerno nagapangandoy na makabatul sa ilpig na galinaw ang atong nasod. Ang atong gobyerno nagapangandoy sa kanunay na makabatul ang mga Pilipino sa itawag na high standard of living. Apan, wala pa kani matulong ang tugarong kay daghan pa man ang mga nagsinaos sa kalisod sa atong mga masig kanasod no Pilipino.
Mao kani ang usa sa mga kalihukan sa gobyerno sa Diyos ang pagsuporta sa programa sa atong mao nga ang gobyerno sa Diyos nga nagtinda mo nagatanaw sa mga proyekto sa mga trabaho nga atong ikasumpay sa mga buong Pilipino sa tibuok nga Pilipinas. Okay, atong itanaw karon. Ay kaya, ang ulaban ninyo man na una, katong nakapataon sa mga publik ay kanang Mamanay usap na panagsipan ni Kristo na iyang ipisin ay sampun. Samtang siya kauban pa sa mga kulyo. Kauban pa sa mga saktitas. Kung inyong basaro sa Matthew 25 na di ba ang ingon tumukulong mo kung mga dito sa Panginoon. Kung panundan ninyo ang linhahian na bitagana alang kaninyo sukat pa sa pagkatubo sa kalikutan. Ay ikuto ako, inyo ako mag-ipakaon. Ituhaw ako, inyo ako mag-ipainom. Kung ako, inyo ako mag-ibistihan. Nagtulunong ako, inyo ako ginawin. Napilang ko ako, inyo ako ginuhaw. Namutana sa mga inalangga sa mga nagasunod, mga alangga niya, Ginoo. Ano sa mga kanamo nakita, ibutong ka kung kapakaon ka namo. At sa mga usap ikaw nakipa, kanamo na, wow, napainom ka namo. Ano sa mga kami magkakipa na ikaw, pag-iiran ka namo. Nabilang kong naluaw ka namo, di ka ng Ginoo. Binilang ko man ka ng Ginoo karon. Dito man makaluo ng Ginoo sa tanang kahit sa tao. Sa mga sampulan, sa mga alilaya, sa mga suray-suray na wala na mailakit sa bulatong sa langit. Kaya ang kalipay sa usap na sinuro sa Ginoo limitado naman. Mao nga pinilang ko ang Ginoo nila. Ingon ang Ginoo, kaya may bukas ninyo ini sa masin kayon kaninyong mga putri. At ako, hindi ko kayo. Kung ay akong paas ako, na kaning gobyerno sa Diyos, musukuan sa kalimutan sa mga ayong programa sa atong kagamanan. Labi na sa Davita. Ang atong pinalangga na mayor sa Davita. Sa nagpakandoy, sa nagpinguha, alam ko maayong paumao sa mga Davita. Maong ang ato panahparan. Ipagtalang ng mga sinuko hindi sa Davita. Nabasa nato ang maong sa ato. Kaya hindi man tayo ako rin isuko. Anak Katoliko Romano, isuko ka na sa Ginoo. Anak Iglesia ni Manalo, isuko ka na sa Diyos kayo. Ginoo nga mo ay nagpupong kinigdaran. Isang ka ng baptist, kanang sa ranista, mga born again, upat pang mga pundo, mga sinuko ka na nila sa Ginoo. Ay bilingon ba sa pagkapan sa Jeremias na tunay mga kabayo na nagpula sa pangano. At ang mga kabayo, mga pundo, mga sinta, ang inaso na kaulugan nila. Hindi kay kabayo yun na as in kabayo. Mga itang ka ng mga sinuko hindi sa kalibutan, labi na sa Pilipinas, labi na sa Davita,
atong tabangan ang mga timuha sa atong mga opisyalis na maunang improve ang kanilang buhay sa atong mga kailangan. O na itinuod na siguro, hindi kay ang iyang i-improve ang iyang mundo. Mga itinuha ng mga tao, iyang tanong na may sa kahit hindi sa pagpagkilabot ng punta kasi magmumukuha sa biskupo sa Ginoo ilang isinipay ang Ginoo na taas o ang ipalaman o ang ilang pundo. Mao na manag ko ang ilang simbahan epikwa po ang nasimbahan ang mga tao sa ilang kay hindi man ang itutukan ang kapuligon sa mga tao kung saan na masupayad ako ang ilang paningatuloy ang doon na makatakot sila sa level na pinabuhi standard of living. Muna dapat at wala tayo manumbalik sa ugat sa Ginoo kay labi ang nakita nila kurang na imong negosyo ang Biblia. Nag-imo pasitaranan sa negosyo. Walang imong tao Biblia, negosyo ba na? Wala na ito ang mataping kalikunan ang mga tuyo sa Ginoo ni Kanato na sundin sa Biblia kay ang mga tao halos hindi na putuwa sa Biblia. Sa kasunod na mayroon na negosyo ang Biblia kay lagi at nga mga tao nagpupol ng dato kunya ang isa pang mga kukli ginato magkanang na ito o nga kasi gusto sa Diyos tulad sa kayo sa tinguha ang andoy sa atong kagamhanan sa Pilipinas. Pagkakay ko, atong mag-ibiglo sa ikutan ang tinukot na pagtulungan sa Ginoo. Usa, atong katituan kaning iskuta sa Isaiah 22, versikulo 20 hangtod sa 22. Kay kaning pakita sa kasulatan dili sa apostol Pedro ang gitapit ni propeta Isaiah. Dili si apostol Pedro ang tuyo sa Ginoo aning pagsultihan niya ni propeta Isaiah. Tungkol kay dili si Pedro ang performance sa tanang mga sinulat o mga panagna sa tanang mga kasulatan. Kundi ang ato Ginoo Jesucristo. Kaya kung ato basahon sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 25, iasa ni Jesucristo ito ang pagkaligano. Diyan ng mga tao ay tunod sa pagkatungan sa kasulatan, diha sa iyang kinabuhi. Pasahon nato
sa Juan ang Lucas 24:25 at 27. O Jesus mingon kanila, o mga taong uatwa, pinsang mga kasing-kasing, inayan ng mutuo sa tanang isulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man ang Kristo mag-aantos kayo niining pamutana o unya magasulod siya sa iyang himayan? Kung sugod ka Moses o sa tanang mga propeta ng Isaias, iyang isay-isay kanila ang mga butang sa tibuok na kasulatan na itungod sa iya kaugalingon. Okay. Okay. Rita. Pusa. Berapa master? Dili si Apostol Pedro ang performer sa mga propeta tanan. Doon ay mga titila sa mga bahid sa kasulatan. Likat. Alang sa kinabuhi ni Kristo, ang pagkatuman, apan dili kay ang tanan. Pero basaho nato ang Isaiah 24:22, kapitulo 20 hangtod sa 22. Kung tanaw nato si Pedro ba ang itulong sa bautismo. Kung may tumot ni Anak at Lawa, nakatawag ko ang akong sulong pasigil. Isa ni Siliapin, anak ini Ligtas sa Senturi. Kung akong sulungan siya sa iyong sakot, Siliapin, kung paspupur ko siya sa iyong bakos, kung inumiyan ko ang imong katarunganan, diha sa iyang talong. Kung siya ang imong amahan sa mga pumulong sa Jerusalem, kung sa panay, ikuda, ako sa ipasabot, umay. Aning panahon sa pagsulti sa Diyos ni Propeta Isaias, hindi na ikabuno sugod niya ng negatibo symptoms 46. Ikautang kalibong katuloy, ikas sa pagpasala niya. Pagpapala, hindi pagpapala ng mga hindi usukan. Kasi ikaw ang kalibong katuloy. Magkinala mo anak kaya, baka magkabalo, lamang nakasulti na nakakana sa ikaw ang kalibong katuloy. Nakuha ninyo sumaybay kaning pagtulungan sa everlasting kingdom ng Kristo God of Christ or kingdom of Christ. Kaning pagtulungan namin, nakita sa pagkatulig sa lipunan, ikan sa pagkuha, ako sa pagkasalanan, ako sa ako mga nakunan, iisip kaning, nakakaway mo tangan. Kung kamaan mo subay, sa inyo makita, sa pagsulti sa Diyos dito ng Propeta Isaias, ato, paong aming taupag kalipo katuloy o ika-4 milyon sa ikaduhang simana o ang hari-ana mausi Aga sa Israel o santang ang hari sa Israel mausi Israel. Kaya tuhan naman ang Israel ay panahon na Huda o Israel. Ang kapital sa Israel mao ang Samaria. Ang kapital sa Huda mao ang Israel. O pala ay sila ang hari anak panahon na si Ahab sa Israel. Pero sa
natin. Panahon ko ni ka Ilyas mula ko na. Pero, kami Diyos, Kristo na din sa kamahan ko anak. Mga kanan, si Eliakim, anak ka na, Ilyas, na saserdote sa labay ni Aaron. Pagbuwag natin ito sa kinasawin ito, amahan ito anak. Murang si Iso Kristo nagsulti na siya, pinadala sa amahan. Kaya ano, ang istorya na siya pagkasulungan na nagsulong, mahuwan ang pagkasulungan ni Ilyas. Dito mahikong na, ay ako ni Jesus. Ay nagsulungan ang itong tinawon sa pagsulong ni Ani sa Isaya. Si Eliakim sa kasabot na niyong Kristo, si Jesus pa ang sulungan sa mga. Siya may sulungan. Mga pagsulungan ani, ang aktual ani si Jesus. Ito sa mga itago na si Eliakim na sulungan sa Kristi Ilyas. May nainom ang mga sa wala man. Iwan kay siya, hindi mo ang ito. Ako, hindi pa na yun pagbasa. Kung ginagawa ng tao, kung naman sa ko. Dito sila ako ba, kung ginagawa ko ng mga tao, para lang ang tao ko, kuya-kulang kanta. Ang unsa mo nagkulang mo, yung may kaluwasan. Hindi yung ang trabaho, interno. Diyos Kristo ba? Alam ako. Mga bihasang kumakas sa Ginoo at mga pinili sa Ginoo at pinili. Gamay, rakay, pinili raman. Napawilan dito mo pinili na labaw pa sa idakon sa iyong kuma. Lagi mo kuha sa maita. Magdito may nagsapadan ka na kapili. Hindi naman ang masulong sa kuma. Kung isulong sa kuma na, hindi naman ko lang ang kuma. Pagpanang tingin sa Ginoo, sumala sa pagsagidan sa iyong kuma. Kung nag-serious na, gamay na ng mga pinili sa Ginoo, kaysa na interno. Ano, ako masahon kung sakto na to. Kung akong sulungan siya, Eliakim ang idagig. Sa imong sakot, Elias. Kung pupus ko siya, sa imong pagpus, kung itugyan ko ang imong kasamanan, sa amahan, iha sa imong kamot, dito ni Elias. Kung siya na imong amahan sa mga pumuluyo sa Jerusalem, kung sa balay mo, mayroong amahan sa pumuluyo sa Jerusalem, sa baba, siya'y hari nito. May kanang-kanang hari na na. Dilihan kay amahan na amahan na natural na isang dati na natural ang amahan ay hari sa punimalay. Pero kahit ito may amahan niya ay ang mga tao sa Jerusalem. So, si Kristo, ang mga ako, ang pag-iatang at katungo, dito ngayon, sa ulatong sa lugar, ulo, 32 to 33. Kung ako, tumingin pag-lipat-lipat ako, magkakasan ng tao. Yung mga higit. Ako mga ito, hindi po may isang, ay maglaya. Kaya siya na yung optimize,
Nangyat na sintasing isudla na sa tatas. Una si Iscariote, kung iyan ang napisa sa Ginoo sa takna sa ilang pagsaulo sa unang adlaw sa pista sa tinapay na walay nagkatulang. Ay pista man po sa tinapay na walay nagkatulang. Nakakula ko una nga ang kukunin sa sulatan, kunya akong ipatulong-tulong ang itugma-tugma ang labanan ng buo. Kunya ang mga tao, lugang sino maawa, wajib wala. Kaya kung bibilang ng mga libro o mga sakto, rumibir na akong itutulong na ang sangas bahagi sa mga sinta na mahatlong mga watang na tao. Atong nasaw ang Lucas 1:39. Bilang ng sentinelli, away ka. O ayaw kalisang Maria, ay naampon mo ang kalimuot sa Diyos. O panawa magasampung ikaw, o iga-anak mo ang usap ng bata na lalaki kung siya niyong pagangandang si Jesus. Siya mahirong pagtungan o pagkatawag na anak sa labing alam doon. Siya mga anak naman siya din. Nana siya amahan. Kung kaniya inahatag sa Ginoong Diyos ang trono sa iyang amahan na sinabi. Kung iyang pagkaharian ang bagay niya ko, kami ang Jerusalem. Ang kung sa kangkuran, kung wala'y magkatapos ang iyang sinarihan, para ang Jerusalem. Kung nag-ingon sa Isaias na, manimong siyang amahan sa bagay ni Juda. Kay kanang Kristo nga si Jesus, bakit mga inulang kita? Kita inulang pares iprogram ang inadaw na asong salmon o kulit isay David Solomon. Rumo ang apya asaw sa pag-ora o siya subang amal siya manasin amo o siya sikunya sa lapier, surawabil, apyo, siyakin, asor, sadak, akil, iliyon, ilisir, mata, ako, o si Jesus. Nung sa tamang kaliwatan, patay na o si Jesus sa lefti. Kita sa kaliwatan ni Buddha, si Jesus sa lefti, o si Umin, ang wala si Umin, ihatag ang pagamahanan sa Israel, kung ilimtungan sa Kristo, sumalak sa mong ibasa. Kau na, kung imong tanaw sa silbing tayo sa istorya nila, si Jesus ang performer na mahimo ang lahat sa bagay ni Isla. Dili kay Kristo na ito ang pagkir ni Isaias, 18:19, para isumpay mo ni Isaias. May dili mo si Pedro ang performer sa tanan ng kasulatan. Kung doon na may bitilang kalubas, yan sa pinakuhi ni Pedro, piling tanan na kasulatan ma-apply sa kinakuhi ni Jesus. Si Jesus yun ang performer. Mga unity tayo si Jesus Christ, iyang ipasipasukan ang Jerusalem na matibong. Atong basahon, ang Matthew 26, 30. Oh, Jerusalem, Jerusalem,
ka o nakabato sa kasinulo na sa kanino. Sa pagkadamhan, pamanoy sino ang manoy. Ang pagtigong mo ba sa imong mga anak, pahinang sa imong mahal, nagagagin mo sa iyang mga piso, ilalo sa iyang mga pagko, ama na nagatuhin na mo. Kasi naman mo'y na nagpagtigo, sino Kristo? No, kana ang taas, ito mo ka na ang ingon nga, kung siya mahimong amahan sa mga pumuloy sa Jerusalem, kung sa balay ito ka, ay kanang Jerusalem, balay na ito ka. Ang itahasan ani sa pagtigo mo si Jesucristo, dili si Pedro. Kung sa iyong ubat-ubat na mga pahisalaan sa milyong-milyong mga tao, daghan ng mga kalak na naisama karon yung anak ng Pilihan. Kung ano sa impyerno, karon dalamong lakong. Ikukita natin mo ito kalayo ang sino. Tungkol na sila. Ayaw mo ba? Puro sa bukas-bukas inyong tingin. Dili kasi, luna. Huwag manipin ko na itabo nga. Dahil mo siyang kamahan siyang salit. Kung sa palay ni Buda, dahil mo na yung amahan na si Pedro. Si Pedro na yung nanigbago para matigong itong mga anak sa Jerusalem. Si Jesus Maro, buong Jerusalem, na nagpatay sa mga propeta at nagpato sa mga sinugo, sa kanyo, sa mapadaghan, ipangatoy mo, ipangatoy mo, ang pagtigong punta, ang pagtigong punta sa imong mga anak. Malimuot sa imong mahal, na nakarbito sa iyong mga piso, lalo sa iyong mga kapo, ang pagkakalimuot sa mo. Pag-asa, pagpiniyaan kung maminaw ang Pilihan, ay iupihan ko ba mo? At hindi ilang na mo makapita ang ako sa ako magalimot sa mo. Ganlay ang mga sa alam sa ito mo. Kaya, ang kapumanan sa sulti sa Diyos, sinabi nito sa Isaya, Kapitulo 22, Versículo 21, Grasya, sumulahan sa Jerusalem, katatawan sa balay na mauhaling ang kung naalang ewan na kayo kung nag-ibalik ang itaya. Dili na natin rin gano'n na si Kristo rin. Balikan naman na ito. Ilapos na ito sa 22. Kung ang Yahweh sa malalim ni David, inutang ko sa tata. Kung siya magkabukas, kung wala'y makatakbo, kung siya matatakbo, kung wala'y makabukas. Sa tuba, there is no abang. There is no, walang naitao na nabaw kanya. Kaya kung sino ang reward, kung sino makasila. Kung sino sinawa, ay makasila. Atong ibanin ha. Kung ang Yahweh ay hindi David, ibutang ko iyang awakan. Kaya sa maning Yahweh, sa balay ni David, Yahweh na iniukan
Lihat Yahweh anak. So kanina, gusto ko lang sabi niya sa Yahweh. Anak Yahweh sa katinig. Yahweh ang motor. Sumal Yahweh ha. Karena katinig Yahweh, pagpulong agam, pagpulong agam. Dagang mo. Kapag panas. Okay, yang mo Yahweh. Malamitan sa usin mo balay. Ihatag ni mo ang Yahweh. Ako ang gawin Yahweh, ako ihatag na ni mo ang Yahweh. Na masakita sa akong balay. Sa ito pa, ihatagan na lang kung pagpulutan authority. Na maapri mo ng balay na kulihan. Unay sining anak. Sa ito pa, kung ang Yahweh sa balay, ito tayo sa iyang kabata. Ito ang hindi sa iyang kabata. Ang hindi nga bata rin. Kabata na ito, ibukat ng Yahweh. No? At ang mga tao, sa hindi anak, itutong siya kabata. Atong pasahog ng sitas ni Isaias. Noon si Isaias. Mayroon man. Isaias, noon Isaias. Kaya alam na nato ang usap sa barang ng tao, alam na nato ang usap barang na lalaki yata. Kung ang tagampanan, ikaw sa iyang amaran. Ano? Kung ang iyang balang ng tao ay kulakan, magpatampan na ang magpatampan, Diyos na magkalabaho, amahan na walay katampuan. Sa ito ba, kanaroon ay atakan sa Yahweh, amahan siya dito sa walay katampuan. Amahan siya sa walay ni Una. Si Jesus na! Di ba na si Pedro? Kung masayong ka ng tagpi-tagpi ng mga teksto ni Diyos na kita sa Isaias 22, tabok ko sa pag-irisisay. Kung ay nagkapahintip ko sa nagkahan milyon-milyon na kalagkaroon. Kung sa ang amuhan niyo, mag-start mo sa panahon ng mga video na ito karoon. Hindi kay aron mong mutuon, hindi kay aron mong sunod ako, kung dili ako magkaibalo, sa insakto matuon ng mga tuhuran, aron ako magkagawas, kita sa inyong pagkaintento. Dili kay ako ang ito sa pagtuon ng mga videoa, kaya mong tumok ako, yun! Yang beberapa tentang Tuhan. Jadi aku berkata dari dapat mga tao na way tinggal sa kayo. Hindi mo madawa, hindi mo madawa daw ako. Ako nga way mataka. Ang dapat ako, di terbuang sa mga tao. Umuman kung akong pangayong sa amahan ang proteksyon sa iyang pinakunin. Muhan nila mga kumuha ng pagpatasan ayaw eh. Kasi magpakaw lang na ako na ang pinusikuan niya. Wala po naman na dahil sa nakasunod ako. Wala akong mga tao na wala bigit nila. Wala akong magtulong nila na paligid, ano lang sila magpaligid. Kundi ang akong itutulong ko sa hindi mo o dito ba? O na yung tulong. Tama ba? O tama? O sa hindi mo na. Sa mga niyo, inyong itutulong ka.
Saya 22, 22 sa 22 si Pedro na. Ikuha na rin yung authority si Kristo na. Ang ikay Kristo Kristo ng bakit Matthew 16, Kristo ihatag ko ganin mo ang Yahweh. Hindi naghatag sa Yahweh. Sa mga Yahweh, Kristo Kristo. Hindi ihatagan si Pedro. Di ka mo, itong ka. Hindi na mo itong ihatagan. Sinakat mo ako, iwan na may makasira. Kung siya ko'y masira, may masabi. Di na lang ako si Kristo ni Pedro na kung ako ka mo. Oo, itong palimtan na. Di ba niyon kaya ihatag ko ganin mo ang Yahweh na Yahweh sa kinilang sa langit. Ang imong luwagan kasi sa'yo. Pag-isipon sa langit na niluwagan ni Under Control. Ang imong pagkakupuso na niya sa iyo pa sa langit pag-isipon na pinukulo. Nakailan ito. Upos kang power. Aning yan ito. May konseso wag na yun makasira. Kasi sila wag na yun makasira. Kung ang kadamhanan, ang Yahweh itutang sa mga bata, sige, kadamhanan, authority. Kung ang isulti ang pasan ng kadamhanan, noong ang bata na pagkakas kong mga amahan na wala'y nakasulat. Ngayon ay mali, amahan na wala'y nakasulat si Pedro. Dili Kristo. Nanay, Kristo Kristo man na. Ito ang sarang tatamba. Tanong ko na natin umingon na si Pedro tungkol sa magtatamba. Hindi matanggawa ito na Kristo Kristo o si Pedro kanang amahan ulit sa natin. Hindi ako nagtawa ito na amahan ang Diyos na magtatambang tayo. Kanang amahan ulit sa kapusan, mo manas ang prinsipis ng pagkakalin, Diyos kung magtatambang. Waman lagi, kailangan kung patikuson. Pati mo sigurado niya mga uban-uban ng mga protestante karon. Walang kayo, ano kayo ha? Ako mga sisi. Ayuhan ninyo, bakit ako nag-iwan na wala kong ilabot na may kalibutan? Bakit ako nag-iwan na may mga kalibutan? Bakit ako nag-iwan na aso? Saan ka kayo sinino mo? Inuumin na naman ito. Inuumin ako'y nagpalakay anong mga suko niya. Pagkaking ang akong suko ko mga ito, mag-koreksyon ng ko. Unahan ang udawat ng koreksyon. Pero ba't kung hindi ko kasi ng koreksyon, ilabo ko sa interno. Marami ilas, no? Ilas sa kanila. Ako ang suko sa Ginoo na kung mag-koreksyon mo, basta ilasa. Kaning tawanaw ay grado. Mga paglain nila na ako, ewan ko kung yung grado. Ako yung grado, pero kung may lang. Ako yung grado, hindi ko kapasa. Ako yung grado, hanggang yung grado ng antipara. Ito yung tao lang. Grado, ako yung grado. Hindi may kaya antipara, kaya may grado, antiparas man lang. Antiparas man lang, kaya may grado. Yang lebih tahu orang itu primitif, iskunaris, istimewa. Mulai motor dia, sekarang aku ipadasa ko sa Ginoo magkoreksyon ko. Kaya koreksyonanan sa mga sinta, sukod manipagto, anay koreksyonanan na. Kaya kung inyong basaon sa orang correcto. Ingat sa Pablo, ang
ugot ang ato ni ila. Sila to apil. Kung ato, ang ato ugot karon nga kahibalo, dili man hingpit, mainurman ang atong pagpakimog probinsya. Katong ila ba? Katong ila ka din sa tao. Katong sa tao nila ang ugot. Dili ito hingpit. Siyabi ni Pablo na. Ang atong ugot nga kahibalo karon dili man hingpit, mainurman ang atong pagpakimog probinsya. Apaan mo ng hingpit mo nga na ang hindi ikaimbit na lamang niya. Di mo gawag si Pedro Correction o si Pablo mas ka mga apostolis. Udaw ka correction. Tapos di ba mo gawag si Correction di Espiritu yung kulaman na ito. Ang dali ng mga sakong ninyo. Ako. Kaya ganang tao na hindi mo gawag ng correction ang dili kursuin mapagkakasyon. Mapagkakasyon kayo ng pagkatao. Wala itungo ang tao na dili dapat ng direksyon. Kuriksyonan natin kayo muna. Tungo dili kuriksyonan. Ikuriksyonan kanina ito ako magtutulog. Magtutulog ako na. Pagkukuha, hindi magkureksyonan. Tanawa, padayon ta ha? Padayon ta. At natin, isharan ako dapat kong masakon na nung si Jesus Bino, kung ang Yahweh sa balay ni David, siya mahimo ang ikahatag kaniya ang trono ni David na niya amahan. Atong ipahitang ko, kaling ninyo. Pero hindi mo malibot. Siya mahimong bantugan kung pagkataon anak sa labing halandon. Kung kaniya igahatag sa Ginoong Diyos, ang trono sa iyang amahan na si David. Kung si Kristo amahan, kung si David, nahimo ang amahan ni Jesus, sa mukha, amahan si David, sa Jerusalem. Kay amahan ng David, si David, si Jesus, di amahan sa Jerusalem, kung sa bahay ni Juda. Pero, kay ang tinatanggal sa iyong pagkaamahan, si Jesus man. Amahan si Jesus sa bahay ni Juda na maupo ang Jerusalem. Amahan ko siya si David. Alam nga, ang pagkamahan ni David kung para siya ang anak ni Yehova. Bini siya amahan sa Timog Juda. Sa iyong mga paagi si Juda. Pagkahimong amahan si David ni Jesus. O siya banay ng Juda. Bisa siya banay ng Juda. Sa ato pa, ang authority sa amahan ni David di buong Jerusalem. Kung magkanang hari ang amahan ang sabukas. Tungkol niya na ang pagkamahan niya ihatag dito Jesus, amahan si Jesus sa balay ni Juda sa mga Kristo. Amahan si Kristo sa balay ni Juda. Siya ni kita na diri. Diri si Pedro yung pinamahan, amahan ni Juda. Sa mga barang. Sunod. O siya magabukas o walay magatakbo o siya magatakbo o walay pagnabukas. Biya mo ko ng pasahon. Saktitan siya sa titulo 3. Versículo 6. At
Philadelphia, isulat mo kini, mga kini ang mga pulo piantong panahon kung tinuod na mako ang nagabaton sa Yahweh ni David, ang mag-aaway kung wala isang tinsa na makasira, ang makasira kung wala isang tinsa na makaaway. Karon, tinsa na ni siya. Tinsa na ni. Atong balikan, atong pasahon, ang puno ni Sisiti na pinanayan dito sa 18. Kung sa pagkita ko kaniya, natumba ako nga daw patay diha sa iyang ang pagkitapin niya, ako sa iyang tunga kagot o minang siya kanako, ayaw kahadlok. Ako maong ang sinukat kung ang katakusan. Langalang ni Pedro, kung ang muni, ako namatay. Yes, Pedro na. Apan, tanawa ako, karon muni ako sa kanturan. Kung ani ang kanako ang mga yawi sa kamatayon kung sa kanis. Maada ko mga yawi. Muna nga, si Yesu Cristo na, siya itong namatay na muni. Kay, ang isukan nila, dito man ika-iglesia sila tanan. Kanang nadalakaw sa tunga-tunga sa langkarahan. Di man na si Pedro. Kanang nadalakaw sa tunga-tunga sa langkarahan. Gaano ay dito kapito siya itong kanon. Si Kristo na. Kaya kung dito kapito, dili mong kaya magutang ng dito, di ko mabuhay ng tamo. Mga anak ni Abraham kapito, ay suot ni Isaac. Kaya si Isaac po na may dito na suot na una si Ismael na anak niya ba. Kaya si Sibra na anak ni si Tura. Kaya si Josan, si Midas, si Midjan, si Ispak o si Suwak. Kunay dito ay suot si Isaac. Si Isaac, baukan mo ang isut ang power ni Isaac sa pagkaanak ni Abraham, dito ay Kristo. Muna, si Kristo ay halal, ngayon pag Isaac, kaging pamayo, siya ang halal dito ni Isaac. May kanya ako ito, may balungan sa tanan, malako. Unang advance ang Ginoo dito sa kinabuhi sa doon na ay mga ritual o mga sinyali na ipakita ang Kristo. O sabi ni si Pedro ang isuka ni Isaias. Kasama sa inyong ingon na yung sa Matthew 16:18. Yan ay Grace, Matthew 16:18. Kung sultihan ko ikaw, na ikaw mo si Pedro, kung sa ibang mawinin pa ko, magatungkulong ko ang ako iglesia sa Timoteo simbahan, ang iglesia simbahan. Kani siya, tayo iglesia sa simbahan siya. Ang hiling ani, iglesia, hiling ani, mga patawuhan kani. Dili tayo mga, hindi ng simbahan ra na building. Ay, saan mo magaling ng church anak kung wala na yung manimba? Kung ka na, kung na yung manimba na, hindi na lang, mahal palay na lang na. Kung may anong tanawag ba, pag yung mga iglesia, mga katawhan, kasi natin sa Isaias, ingon niya na, ang mga naso na naglibot kaniya. Di ba, ingon niya
no? Ang mga nasod na naglibot kaniya, yung sa may nasod, China, Japan, Indonesia, Pakistan. Kaya mo na yung iwan dito sa Jerusalem, mulibo ka na. Katang nasod na yuta. Hindi mga tao. Mga tao ang nagbasakot sa ginuhanan. Mga bunsod, China, nasod, yung mga tao na. Nagagpili niya ang pagpasok na tao ang meaning. Tao ang pagpasok. Wala siya nito. Sorry lang dahil sa mga atumang kung i-rule ko ni korepsyonan ka na to. Kung ang pumusupa na kanang Katoliko, binuha sa Ginoo, pumusupa ka na. Kaya tinuod man na binuha sa Ginoo. Kung na ang ipadadaan kadaugan dito ni Constantino sa 312 sa Cuba ni Maxipius sa Presidency. Yan ang October 58. At 18 for the battle sa Cuba, October 57. Nagdamgo si Constantino kay nanako si Constantino pro-Christian uli sa iyang amahan. Magsikunsantos Muros Burns na mauang Junior Caesar sa West. Yung ipukat ng Iglesia yato AD 293. Kaya si Galerius man sa East. Mga di man nakakarong ang Christian ay pamakyon man na ng mga haring sa East. Ikan pa ni Nero tayo dito Migalba. Mga na yung mga tao na magpatay sa mga Christian. Iba na mga marunta. Hindi kadaan o maluluwa. Dahil, yung kami Nero sa 54, ako sa 58, ikunin si Galba. Dahil siguro pero si Polo Peneterius, dahil si Vespasya, si Pino, si Domicia, Nerva, Rama, Andrea, kung yung mga imperadora na hindi pamatay sa mga Kristiyano, kung saan mga Kristiyano sa Pulitulan, kung saan pagkuha sa takas na limon, pagdataw karoon di mo kalimutan mo ano yung pinunan. Sa pagpamulis mo kanila sa ngalan ng mga sarang Espiritu. Kung pangatong sa ngalan, kung walang pagkatong, walang pagkaroon ka ng Kristiyano. Pag-abot niya ng 200 ang 300. So, 80. Patay mo sa tayo. 15 minutes, Pastor. Kasi manunod ng istorya niya, na wala na sila dito. Balikan natin. Napay 5 minutes. Okay, so, live yan pa. Okay, isa na lang eh, kami to. 9:05 ta taman, Master, 9:05. Bale 5 minutes na lang, 5 minutes. Mas 9 taman ta. Taas para mag-kaya ng pagkita. Tutukan mong mata. Ako ka nang may istorya nito na oras na ro. Doon ako kayo na matanang sa kanitawanan niya na kadulong mag-yaw-yaw na yung silikon. Ang ito, online yung tao nila sa radyo. Kaya kung kriminal karoon sa radyo ko, kunya ako din sa ato. Gusto lahat. Kaya, di man pwede nga ako yung wato kayo. Hindi lang po magkukumaro. Bilang kung Ginoo o ikaw nga ganti akong pamaliban dahil siya nagbilang ko bilang ko ako iba mo parehanin niyo karoon na gawas mo pwede ba itong Cebu, Manila
Ako din yun. Siyempre, pagtakot na sa lipuno. Sikat, minuto lang ang ipon. Balik kayo sa sunod. Kung wala'y nakikita pang pinikuha at tumipulong para mga taon lang anak, surusuroy nilig yun. Sikat, wala ka, mali ako ang takas na ilang pagka inalang natin suruh kay Mak kasi malabaan ka. Oo nga, yan ang October 27, nagdang po si Constantino na dito sa Panganon, sa langit sa kawalangan, dunay adlaw. Kunya, ibabaw na dunay cross. Kung sa ilang sa cross, dunay mga sinunod. Greek, in to tika. Ilang translate na sa Latin, ino na yun na. Sa English, by design, katungkol daw siya ibagin. O na, yung basahan o cross ang mga fighters niya, maybe, upat ito sa tambaksin Diyos. Nakalaw sila. Nakayuharap ang ito sa Israel, sa Roma. At ito mga sabat din kung sa mga Kristo. Ang sabat din kasi mga cross. Ang cross na tumangya sa mga Kristiyano ay pagluwagan ng pamaturo. Alam mo ang kasuyang o alam sa mga nagagalaglag ang kasuyang sa cross ay sa katinuan. Apan alam mo pinaluwas. Hindi mauwang na walang maturo. Maturo yung ninyong katoliko. Kaya ninyo na naman sa taas. Ako lang koneksyonan. Umay. Ang bili angay isungin, dilim religion. Ayaw ninyo isungin. Ang bili. Hindi isungin. Kaya makansito ka na. Mga time na inyo mapakaon na. Hindi mo manluluwas. Ganang mga pare, manluluwas mo na. Tapos CFK. Abogado yan na sila sa Ginoo. Kung magiging magkakaway, natuloy, natuloy. Ito ang pumatuloy sa pakoleksyonan sa Ginoo. Sa mga niyo nga, yung mga hindi nga, si Pedro ng Isaiah 22, sulit pa ang si Pare. Yes, yan sa pag-ibati. Si Peter dito mga sa una. Magpapalong ninyo sa tama. Ito mo sa bilang anak. Kalit sa mga kaibigan, tinuod na si Pedro ka ng amahan. Yang ikamit tayo ng pagkulong na hindi na ikuha ang katundangan niya si Pedro kuha sisong ko ng ikuhaan. Isa ito magtapaw na rin si Pedro. So, kay kuhaan na niya katundangan, wala na kay katundangan. Pagkiyama ng presidente. Once na ito, offer mo ang imong pagka-presidente sa sunod ito, you are back to civilian. Wala kay power sa presidente. Nakakayaan na dito niya hindi kayo sa iyo mo ano sa tao na iluwasan, patungkol sa impyerno. Hindi man mo magduwa ang bimukan sa kalimutan. Five lagi untuk Ako po ay kalimutan ang Ginoo na pinakapo sa kalimutan. Kung hindi magsigiran pa ako ay kalimutan. Naway ka mo manan. Kanang kalimutan sa Ginoo, mabasa ninyo sa pinadayang 19. Isisiti hanggang sa Isinokso. Kung saan ka na kong panihapon, na tinampungan sa tanang mga tao
na mga iba kong pinili. Kunya nakita ko ang usap ka manulunda ka nagpinto diha sa adlaw. Ayaw ko kung naunang adlaw, anong adlaw, ano yung makarang adlaw mo? Pilipinas na yung adlaw. May galing Pilipinas, adlaw ba eh? Ang symphonic adlaw ba? O na, kadang Japan, ulan na. Anawa ko ng ilang club. Kadang Amerika, ituon. Kadang China, adlaw. Ay, marami ituon. Kaning Pilipinas, adlaw, kaning adlaw. Sa tanang mga nasong sa kalimutan, adlaw ni. O nga kanang atong lang adlaw, simbol ka na sa bunas ng adlaw. Ganong adlaw ni, ay hindi mo ihatag ang tingkaitan. Kung hindi magsugod ang paghari ni Kristo, kanto na ito sa bituog na kalimutan. Mulang katindog sa adlaw kay ani mo po sa Pilipinas. Labaw sa mga sa Israel City. Sunod, o sa makusok na tino iyan singitan ang tanang mga lockdown na nanaglupan sa kinatuan sa kalangitan na nag-ingon kanila. Umalit ka mo, tampong ka mo sa dakong pasikon sa Diyos. Sa pagkaon, sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong pustan, sa unod sa mga kabayo o sa mga nanagkabayo kanila, o sa unod sa mga tao, sa gawas o sa mga ulipon, sa timawa o sa mga dagko. Tao ng dagko, unod mo sa tao. Yun ay literal kinalangkap. Kamakanin ko mga katutuan ng mga tao na may pulma sa pagwato sa Diyos na nihatag ko mga kainuan na alam sa tanang mga katauhan. Mga langkaw na Time na, Master. mga tao Pinakakuha na siya. Ano? Paano na? Wah, sila. Time na, Master. Time. Wala inyong langkaw. Ang hindi nga ng mga tao, kung may dako kayo ang malabo, kung niabot na ang Pinoon, ay hindi mapunta sige na lang nagpapabot, ang Pinoon, hindi lang pabot. Kaya sakat yung umsi, ingon na, ang lahat, kalay mo, natapos na mga grupo, hindi na nato, maayong punta sa dito na, live kita, radyo, bibo na kita. Ako kato, mahal mag-follow sa Pumipin Master Pope, ganito siya po. Balik kami sa morang takna, morang adlaw, Saudan sa Radyo Vivo. Pamagyan ko inyo ng salamat sa pagmati. O Ginoo, mga panalangin ka nato sa kanunay. Thank you for watching. See you next Saturday. Mga viewers natin dyan sa Hello guys, welcome to my vlog. Ang live Alpha Kaparo. Sa tanang mga ikipi dyan. So, pag-uusap to sa Radyo Vivo. Ka-viewers. So, nakuman ang atong programa sa News Radio Vivo 99.3. Din is sa Sunset Boulevard, Dapitan, Sloan City. So, muni ako mga kauban dire, mga followers natin dyan sa Facebook. So, sana suportahan nyo ang ating mga programa na Kingdom of Praise. Mga ka-people, magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. So, Dito po tayo sa Radyo Vivo ngayon. Sunset Boulevard, mga ka-people o ka-viewers, no?
So inyong nakita no 99.3 Muse Radio Vivo. So Sunset Boulevard no dagko kay balod. So atangin ninyo unya padung nata sa Tabernacle no sa Sitio Lawaan, Banunong. Ato ang panimbahon dito karon na dumalaon sa gate number 10 si Cardinal Blair Cusin. So salamat kayo sa tanan nga nagsuporta sa tuwang live no sa mga ilabi na sa itong mga buzzer diha. So kinahanglan nga atong sabton ang balaang kasulatan ay nato isulti sa mga katawhan labi na sa wala may balo sa tinuod nga kamatuoran. So mo ni ang diri mga ka-viewers no. Muse Radio Vivo, Dapitan, Shrine City. See you next time mga viewers na to. Oh, oy.